Dayon sa pikas po siya may mga dulo sa pagkakalian. Apan sa dili pa, pangayo na to ang gahom sa Ginoo nga mag-abot atong Ginoo na to sa Kini wala na ito makuha na yung pila ka minuto ang stand. Pila ko na. Pinali ka minuto. Wala, may unang na yung sa dish lang. Ako pabaro. Pakanting ballpen. Kung kaya ka madungog sa dish lang. Wala yun ang ginulong kayo. Sir, Di man nato makuha yung direta na. Pila ka minuto sa ang pabarog na to? Ano yun? yes, last yes. 10 minutos pabarog, 10 minutos ang interpolation. Okay. So kaduha mo pabarog, Two stands. duha ka barog, duha ka interpolation. Dayon cross. 10. 10. Ang final, Final 5-5 na siguro. Kadyo, sir, kining ang rewata nila tagpila ka minuto. Yes. Just yapon. Katong wala na interpellation. Katong sa last na to. Conclusion yes yapon. Ayaw na. 5. 5 ra. 5 na 5. Okay. So atong mo no, yes ang pabarog, interpolation yes. Pagbalos yes, interpolation yes. Balos na po yes ang overall 5 minutos. Mao ni Sir, duha ka tima di ani ra magyud ang kwan. duha ka tima. Kasi ako niya na nato isgutan namin sa katima pa. Kunya na. Okay. Alang sa pagsugod, magampo ta atong ido po atong mga. Hindog. Diyos nga walaan, Ginoo nitag na sa kabuntagon. Magpasalamat kami kanimo nga ikaw nagdugay sa among kinabuhi. Paliho Ginoo, ikaw magapatiliwala ka namo. Among giampo na imong balang presensya mo magauban aron sa ingon yana makita namo Ginoo ang landag sa pugang kahayag na makita namo sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi aron sa ingon yana ang kamaturan mapabarog. Sa among kagalingon wala kami mahimo apan tabangi kami nga makaplagan mo ang kamaturan kay kini mo magahatag ka namo kinabuhi nga walay katapusan. Pasayloa kami sa mga masalaw gamo kinigugyan tumunugalan ni Ginsus manluluwas. Amen. Atong yata yung panahon sa ato karon nga moderator. Okay, may buntag ka na ka. Udto naman tingali kay last 11 na. Buntag pa. Buntag pa. Sa mga debaters, may buntag o kanino yung mga STA o galing STA. So ako lang hangyo, kaya di man ako nagbasa sa rules no. Nadungog na may nasabta naman ay sa patagpanig. So kita mga Seventh-day Adventist, ipakita na itong professional lahat. Kamu din ha, kailangan ng STA, ipakita na ito itong bisita ang love and gentleness ha. Kinahanglan dili mo background ha nga magyaga ha. Kung dili gani kinahanglan ipaligid mo basta magyaga mo kay pila ra tayo pakita na tong mga alsitado kay atong kalwasan na atong ikuan ni. So karon wala man dinhi giingon dinhi ato ning kuanan nga kinahanglan kung ang usapaw unsa man both debaters unsa man ni natay kuan ni nga warning pailan mo tubag siya mangutana niya usapaw. Natay warning ani katulo. Ang mulapas gani katulong atong mga debaters ani nga mosapaw sila kay mamanay magkahasol ko sa atong Senators, mas mayo siguro nga isa ra ka microphone gamiton para dili jud sa sapaw. sige. Kana murag nindot na idea okay ka. Dili ko okay sa iya nga kuan tungod kay depende na sa ato ang disiplin, sa disiplin. Naman ko. Kay og magsige mangutag puntuan sa Sa bagay ay Dili na makuha. Right, just. Duwe Sa kay. bagay, namatay moderator, okay lang. Taman sa katulong ha. Ato lang, ang ako lang hanyo, tahudon na ginato ang moderator. Sige. Namas pala. Taman sa katulong ug mosapaw gani iliwatay sila sa ando bisan pag SDE ko basta kay si Brad mosapaw warningan ako ni. Wala jud kay kinahanglan do na ngipon ang balaod kay dita bata. Ha? Larway lang tatanan. Sumra na ato na mga dungog. So atong ihatag ang anang kampo naman tanong. So ang tema, kumana mo dali? Nagapo na. Ang tema akong basaho na. Ang tema nga pamatud-an sa affirmative ni Brother Eugene, pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Romana mao ang gitukod ni Kristo sumala sa nasulat sa Biblia og referensya. So mo na timanin ninyo. So karon niya ta madugay kay udto naman, duha man ka tema. Sige na item paper. Ang timer ka nato karon Brother Jerklo Kamala. Ang announcement sa tuwang time, announce siya og last 5 minutes, then last 2 minutes, then last 10 seconds. No, para makapreparar. So kung abtan og 10 seconds niya nang utana, ipatubag yun. No. Paitan na si pangutana. Ya nasulod sa 10 seconds. Siyempre ang pangutana ipatubag ko na last moment o kung sa may inyo hang sa rubutan na. Wala na mapili. Wala dito pwede siya nga
sa gibasa nimo, Ah. pwede to mag next question if I'm not mistaken. Oh, sa to pa wala ko siya kay last 10 seconds man. Okay. Aron na klaro to. Ay, another suggestion, pwede bang i-sibo ang mga matag-uwasan sa top 10 gamer? Aram na. Abra na yun na kay timekeeper na kay representative sa inyong timekeeper na. Mas maayo mo Isip ka to, isip ka to. Isip ko diha ang timekeeper Sige, okay ra, okay ra, wala. Sige, ate sa tungi pasalamatan si Sir Eugene na si Brother Eugene nga kumpiyansa na jud kay siya. Di mo nang dili nato siya pakyaso nga mga SDA. Mga tungkol sige, ready? Ihatag na to ang time ni Brother Eugene. Oh, sa affirmative, sumusugod ang imong oras na Brother Eugene kung mutingog ka. Mayong buntag. Ito, may hapon sa atong mga naminaw, sulod o gawas sa nasod. Ang tema na to, pamatud-an ako nga ang Santa Iglesia Romana Katolika mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Why laing rason ngano ang simbahan nahimong gitukod ni Kristo kay si Kristo gitukod ug maunay nakapatinuod sa simbahan. Kay sumala man sa mabasa brad na sa tema ang pangutana, mabasa ba sa Biblia ang simbahan Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Kung kanang argumento ang inyong gihawiran karon, huyang ug hungaw kana nga argumento. Ug ang inyong argumento gipasukad sa huyang nga katarungan. Kay dili ebidensya nga kung mabasa sa Biblia mauna ang makapatinuod. Kay kung atong sakyan tinuod sa tinggod lagi. Kay mabasa mas Biblia. San Juan 3:3 padung 5, unless a man become born again, di makasulod sa harian sa langit. Tinuod sa to. Mabasa po ang Iglesia ni Kristos Biblia. Sulat ni San Pablo sa Roma 16. Mabasa man. So, tinuod sa to. Niya, ang Seventh Day Adventist di po ni palupig. Kapitalan lang ang numero San Lucas 4:16, si Kristo ni sulod sa adlaw Sabado sa sinagoga ug nagwali. So, Sabadista nga itong ginoobra. So, dili ebidensya ang pagkamabasa. Unsa may giingon sa Biblia, San Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw na ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Bisan ang kamatayon, dili magkabuntog na ini. Question, mabasa ba sa original nga Biblia? Dili. Kaya wag man dangalan si Kristo. Pero as far as the history book is concerned, mabasa yun. Unsay giingon sa Biblia ang protestante niya sa akong mga kamot ang Living Bible. Kay matod pa sa Biblia sa Isaiah 41:4, ang Dios mo may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. O sumala pa sa Job kapitulo 8 bersikulo 8, niini gihawiran ako nga Biblia, read the history book kansi. Unsay gisangyaw sa atong mga kasaysayan, mo ni atong mga pinangga, mga suking tigpaminaw, allergic kayo kasaysayan. Kaya nga naman, di mo napig nila ang kasaysayan. Sa tinuod lang, di mo amigo. Muna niya mabasa sa the Philippines, unique nation, nga kasaysayan sa Pilipinas. Unsa may giingon sa Pahina 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kaklaro, wala. Naagis kasaysayan na. Ikaduha. Naagihapon tayo libro mga suging tigpaminaw sa atong gihawiran gihapon nga kasaysayan. The New Book Knowledge of Encyclopedia, ang bagong libros kahibaw. Siya ro naman sa nato diri karon ug wa kita kahibaw ani. Unsa may giingon dinhi sa libro kasaysayan sa simbahang Katoliko, the history of the Roman Catholic Church began in Anapi, Rome, in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang giingon pag dinhi, the church may be described as the society nga gitukod ni Kristo. Kunya na may pasalig sa kasaysayan, no? Jesus founded the church to carry His message of salvation
For all men, to all men, sa tanang katawan. Kitang tanan din nangita matag kaluwasan. Sumutuo kita ani kay naa man ang kasaysayan, ebidensya man na. Maguba lang ni akong hinapay, ako'y hinapay. Kung makapresente nga akong amigo karon og libro nga kung dili si Kristo ay nagtungkol sa simbahang Katoliko, kinsa kahang tawhanan no? Liingon pag ang libros kasaysayan, matod pas kasaysayan ng daigdig, di ko mutuog, di mo amigo kasaysayan ng daigdig kay DepEd na Department of Education ay nalang mo pag-eskwela o gatong supak-supak ko niya. O sige ingon dire sa pahina 179, nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran upang ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal o pangkalahatan. Ibig sabihin si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Na si Kristo sa sulod sa simbahang Katoliko. 5 minutes. Salamat kay Mr. Moderator. Nausaon taman Unya mauna ni simbahan na ang gisugo ni Kristo og misyon sa buong sanlibutan sa katauhan. Mauna nga mugkunig ka na sa San Mateo 28:19. Lakaw ka mo ngadto sa tanang tibuok kalibutan ug himuha silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. San Marcos 16:15 lakaw ka mo sa tibuok kalibutan ug giwali ang mayong balita. Ang mutuog magpabunyag maluwas sa panang dili silutan disgrasya kita kita mo dawat sa kamatuoran. Kay giingon sa atong Biblia mga suking tigpaminaw, Daniel 2:44 sa footnote sa Biblia napay isa na ko diri Kingdom nga giingon diha nga tukodon sa uwahing panahon. The kingdom of God is the Catholic Church which cannot be destroyed. Unang hantod karon na simbahang Katoliko nagbaro gihapon. Katoliko man na brad, man na Romano. Dahil ni Romano, naagi hapon tayo diksyonaryo atong timan-an usa may meaning anang Katoliko. Any of the original Christian church, member of the Roman Catholic Church. Dili tama kasupak sa diksyonaryo. Ha? Mo nang mangita tag kahulugan dagan tag diksyonaryo. Sa Biblia brad, why nabasa? As far as the Bible is concerned, nagtukod ang atong Ginoong simbahan. Apan as far as the history book is concerned, tinaw pas utong tutok ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang simbahang Romano Katoliko dili ning atong nias atong kaatbang sa pagtuo. Mo na nang hinaot ko nga magmata na tas kamatuoran kay wa ta pagdebate din hiron magpaday-ganay tas atong kahibaw kinsa maayo kinsa dili. Ang atong tuyo din hiron pag-apply sa atong salabutan aron ang kamatuoran atong magkaplagan dila ta magpasako pa to gitukod og Pinoy nga maguwang pay bitsin. Gitukod og kano, maguwang pay tanduay ni uban, ang atong pasakupan kaning simbahan nga gitukod ni Kristo, way lain ang simbahang Katoliko. Maguba lang ning atong argumento kung mao ni akong giingon, makahatag sa ebidensya kung di si Kristo gatukod kinsang tawhanan. Kanus gitukod, asa tukoda ang simbahan. Kanang giingon nila, kaliwat mas bintin brad. Nagyapon ko Biblia na footnote ilang basaho, litra por litra. Yawa lang nagkasinabot sa grammatical usage. Ibutangan itong ellipse, mayroon kahala na kaliwas bitin yun brad. Awa. Ya, kagiingon diri, maayong Katoliko, maayo na rin ni Yawa ro. No? I-mindset na lang po na to. Napay Biblia sa Protestante, the Global Study Bible. Ang giingon din ang tinuod niya simbahan ng marka, One Holy Catholic Apostolic Church. Wag yoy 70 Adventist giingon Katoliko. Mao na pagmata na ta kaingon si San Juan unang Juan 4:1. Daghang mga mini nga mga propeta, daghang mga mini nga mga espiritu nagpatuo ug kuno sila mao. Salamat Mr. Moderator. Og kinahanglan nga magsusi ta. Og mo niya tong gibuhat karon nga magpaday-ganay ta first time in the history sa salog siguro ni dunay debate ngayon ani. Og nasayod ko ani akong mga listeners dinhi karon nga puro sa balista ni Kuban. Nga na po dili. Nga unta, di na to tigahon ang atong kasig-kasig. Marsaliano ba na? Abihon, open-minded mo katang. Di ba no? So inana ang atong pagpamatuod mga higala. Daghan po ang tagay-tag pagbasahog dokumento, abuan kay sinyas ang ato ang moderator din nga 2 minutes, pasig maglami tag istorya ani, malapas tas oras, babadlungan sa dani. Kanya kayong moderator, kinahanglan atong kahudon ba? Kaya pag ingos moderator, time is up, one time mahimo, papers. Paksa yung papel, no? Finish or unfinished. Nana ba? So, inaot sa sabda na ito ni. Di ito pag-ahong ani.
Mga garbo kay dire lang jud ko brad kay mao gi namata na ko mahayag. Ayaw na ta pagahi-gahi. Naa na ebidensya. Mao na nga nagpaabot ko. Kung mangutana niya itong amigo ron, asa mabasa sa Biblia? Nagtukod lang sa Kristong simbahan sa Biblia, wag ingadlan. Di ba? Si Vinter, wala Iglesia ng Kristo, pinakun pero sumala sa kisingit sa kasaysayan, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kung nang hinaot ko, nga masakop tani. Hindi ta masakop ani, samar tas kahoy, nga sanang ibalibag, gidauban, disgrasya kita ni tunguda. Nga ba libro sa 70 Adventist diri hitabo sa katapusang panahon sa pahina 213. Diha sa mga Katoliko adunay hilabihang kamatinud-anon, daghan mga Kristohanon. O ang Dios nagabuhat alang nila, mas kaniduta ang Ginoo bay nagbuhat alang namo. 10 seconds. So, 10 seconds naman, daghan kay salamat mayong udto kanatong tanan. God bless. Okay, salamat kay sa affirmative sa 10 minutes sa iyang pag-stand sa iyang argumento. So, ready na ba ang negative sa pag-proceed sa amin, 10 minutes? Ready? Okay, masugod ang imong 10 minutes, brother, kung ikaw mo tingog. Okay. Mahingot to sanan. Ingot po. Brother ka po, mahingot to. Sumaras tima nga imong ipamatudan nga ang Iglesia Katolika Romana mao ang tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia og mga referensya. Tinuod ni imong tima o baka Tinuod akong ipamatudan, sumala sa Biblia, nagtukod si Kristong simbahan. Sumala sa referensya, mabasa, Katoliko, digit sa Badistat. Next imong question. gigamit ang Mateo 16:18. Nag-ingon dinhi. Og sultian ko ikaw mo Pedro og pabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Aha. Sa pagsulti ni Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia. Iglesia Romano Katoliko ba ang iyang gitukod? Yes or no? Yes. According na sa kasaysayan nga atong gibasa. O ang naay diferensya sa panghuna-huna katong mga wa mo to og kasaysayan. Unya sa simbahan sa Biblia gitukod ni Kristo. Ang iglesia di na malalis. Apan sumala sa kasaysayan Katoliko. Next question. Okay, yes man ang imong tubag. Mabasa ba din ha sumala sa teksto nga imong gigamit sa Mateo 16:18 nga sumala sa tima mabasa gyud sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Sa kadala. Wa pa ko na humano pagpatana. Ayaw magsapaw. Pagpatulog may pamatasan. Sige. Okay ha. Kayot lang. Kalma lang. Sagana to chance pero sa sunod mahatag na kong warning ani. So karon pahom na sa ang negative sa Ay, pangutana. moderator, kanang ipalihog lang din kong alam mga kumanang kasi yung pangutana para di ko sapaw. Sige. Kanina mo ko ni-action ko sa batin, yung pagkukahuman, na mo itong agwan. Siya, ano lang, para sinagtan na ito. Ay na lang sa natarunan. Okay, ano pahunon ko niya kay 1 minute man. Sige. Go. Wait. Sige na. Sumala magusto piko nga imong gipirmahan. Sumala sumabasa sa Biblia. Ni ay teksto nga imong gigamit Mateo 16:18. Mabasa ba diha ang Roman Catholic Church? Nakita ko ni Kristo, mabasa o dili mabasa? Kung moingon ka, di, mabasa ba ang pangutana? Tubagon ka, sa tubag mo ko. Ba't ka pumayang pumatasan? Dali lang. Categorical, why mabasa? Pero wala diya sa itong timang gipirmahan na ipabasa letra por letra. Kay dili baruganan sa simbahan Katoliko, letra por letra basahon. Kay dili may Bible alone. Sumala sa mabasa, na mabasa, gatungkod si Kristong simbahan. Kung ipamugos nimo, naamay mabasa Katoliko, sa referensya, daghan kayo. Okay, bumutan ako. Next picture. Okay, kay imo mang giangkon nga dili mabasa di ay sa Biblia. Sa ato pa kining imong tema, sumalas mo ba sa Biblia? Sayot na ini. Dili sayo. Tubag, dili sayo. Kaya nga naman, bisan pagtuwa-tuwa na basa ang tima, wa gyud litra po litra. Mabasa lang. Sa mabasa, nagtungkol si Kristong simbahan. Wa maghinganlan, sa referensya ginganlan man, munang tuwa na, oy. Aron mo kasi nakabot na ta. Next question. Okay, next question. Kay giangkon man gid mo nga walay mabasa, pero mabasa sa kasaysayan sa ato pa ang imong tema gipahom sa kasaysayan. Dili sa Biblia, pangutana. Asa may labaw nimo? Ang Biblia pulong sa Dios o ang kasaysayan kanil pulong sa Dios? Categorical question. Padalang, ay ang microphone, wala ko tingog. Diyan, kunin na bro. Palihog ko kay pasigli madungog sa Diyan na, kuha na.
Ikaw kami ini sa tereng. Hello, bye. Aki, salamat. Kayang kon manimo, na dili mabasa sa Mateo 16:12. Uyon ka nga namatak ka, na mabasa sa Biblia. Kay dili mo nabasa uyon ka nga namakak ka. Yes or no? Di ko mo yun na namak ako, kaya napay gibasa. Kanya, dili ba yung litra po litras tima ha? Wala! Yamingan siya, basi walas kasaysayan si Biblia. Timana na to? Sa Isayas 41:4, ang Diyos mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Base sa Biblia, read the history book at si Hubot sa 8. Problema na mo. Okay, palo pangutana. Sa 41, sa Isayas imong gibasa, mabasa ba diya sumala sa imong tema nga ang Roman Catholic Church dito ko Kristo. Mabasa o dili mabasa? Dili mabasa sa Isayas, kaya nga naman, ang Isayas nagpamatuon lang ang Diyos mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kung magsupak-supak ka sa kasaysayan, sama lang nag-isupak ni mong Diyos. Next question. Asa mabasa nimo sa Biblia word for word or verbatim nga kung musupak ka sa kasaysayan sama ra gagi supak nimo Biblia asa mabasa? Dali ako! Gibasa na ko sa Isayas. Asa mabasa? Sa Isayas 41:4. Mr. Moderator, asa ang tikso? Wait lang, okay? Moderator's time ha, nangita ang negatibo, Brother Eugene, nga nabay mabasa matod mo na. So pwede ba na to hilingon ng imuhang gingon nga na mabasa aron na klaro sa naminaw? Diya. Ipahiling niya, katong niyang Isayas 41:4. Ang giingon dito, Kadali lang. Mr. Moderator, clarification. Ang iya manggong ingon nga kung nagsupak ka sa kasaysayan sama ra nagsupak ka sa Biblia asa na mabasa diha sa Isaiah 41. Moderator's time. Kaning giingon nga Kajot lang. Ay mo moderator dili magsapaw sa Sige. ang bot debaters ha. Klaro tataw nga namutana ang negative Sir Eugene nga nabay mabasa matud ka na so atong hilngon ang imuhang Biblia ibasa ha tagan ka na og chance pagbasa naay mabasa o masabot. Wala. Naay mabasa masabot ha? Ipabasa Mr. Moderator. Naay mabasa masabot. kadali lang ay sir ay ang ato lang debater sa atong pagkuanon ha kay wala kay sinasantoan ay bahala kisang panig walay mga audience nga mo istorya gawa sa debater ug sa kaning moderator. So karon pwede na to basahan Brother Eugene pero nakadung naman ka brother nga wa daw mabasa letra por letra pero masabasa masabot. O yun ba ka? Dawaton ba nimo to? Ang akong ipangita ang iya habang pulong Mr. Moderator ngayon siya kung musupak ka sa kasaysayan sama ra nga nagsupak ka sa pulong sa Dios o sa Dios. Iyang gikuan ang Isaiah 41. Ako ipabasa naghaba na iyang gingon. Okay Brother Eugene? Nakadungog man ka sa iya. Mabasa niya? Dili imong time ang mabasa brother. Ang basahon. Sige. Sumala sa mabasa masabot ha? Tanawa. Akong tanawon ang Biblia, Isayas 41. Sa magbasa wala sa kisaw, pabasa sa aron linaw. Ano makasabot ka tarong? Kay ang Biblia, Wala may sa storyline, Usias 14:9 sabton ang nasulat. At ang tanaw, Isayas 41:4. Kinsay naghimo niini, kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo, diha sa sinugdan ug ako ang Ginoo na usab sa katapusan. Okay, Di diha sa ako tas Ginoo, amo ginagingos Ginoo. follow up. Sa imong gisulti din ha nga naingon nga kung supakon Ay nimo sa ang moderator kasaysayan objection sa Brad, imong microphone wa man mo tingog Brad. Hello, Mike. Wala na Ilot na. Hello. Kusog ni. Okay. Sound check. Ipalyaran. Sa imong gibasa, may nabasa ba diha nga kung gisupak ang kasaysayan sama ra nga gisupak nimo ang Dios. May nabasa ka o wala? Yes or no? Mabasa masabot. Kay di man kinahanglan nga magbasa lang tadi na to sabton. Yes or no ba? Mabasa ba? Mabasa Nimo? masabot. Yes, mabasa masabot. Sa imong gibasa karon, wa ko nakadungog nga ingon nga kung supak ko nimong kasaysayan, gisupak ang Dios. O yun ka na makaka. Wa ako naman ka kay matod sa Kaya kasaysayan. ka na makaka. Napay 1 minute sa sige, sige. Brad, walay lugar Brad, sa matagog chance nimo brada, matagog chance nimo sunod warning na ka ha. Wala tay sinasantoan na si padayon. Ang giingon sa kasaysayan, ang giingon ni propeta Isayas, ang Diyos may nagbuot sa dagat sa kasaysayan. Kung magbuot ka sa kasaysayan, gasupak-supak ka, na di katoliko, sama na, nagibutan ni mga Ginoo. Okay. Next question. Ang iyong pulong nga sama ra imong gibutan si Ginoo. Imo ra ng pulong o mabasa sa Biblia.
mabasag masabot. O, Kaya basahan mo. kinahanglan nato nga kung mubasa ta, sabto nato ang Biblia. Oseas kapitulo 14 bersikulo 9. Ang maalamon kinahanglan angay musabot sa nahisulat dinhi. Di mo og di ka maalamon. Maalamon juga nakikasdan ko kagibati nako. Okay. Mauna nga naagyod babasa. Una nang paabot ko karon nga musitar kag libro nga dili katoliko gitukod. Next question. Okay, pangutana. Kay giangkon man nimo nga dili mabasa sa 16, 18 sa Mateo. Karon, kini si Kristo nga nagsulti ngadto kang Pedro nga og sultihan ko ikaw si Pedro ibabaw ni matupatag pukuro ko ang siya. Mabasa ba dinha nga si Kristo nagsulti kang Pedro nga Pedro Roman Catholic Church ang isulti sa akong iglesia gitukod. Mabasa o dili? Tubag, dili mabasa letra por letra kay sa tima nato dili letra por letra. Ang mabasa nagtukod sa simbahan. Ang giingon sa kasaysayan, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Problema na nimo, nagpaabot ko karon nga musitar kag libro og di katoliko, unsa simbahan na og dili si Kristo gatukod, kinsang tawhana. Ganina na kung pinaabot ana. Dagan kag libro pagawas. Okay, next question. Imong gigamit ang Book of Knowledge. Okay. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem. Almost 200 years ago. Pangutana. Kisay nagsulti niini? Ang writer sa mong libro o si Kristo? Tubag, base na sa kasaysayan, dili na ka Kristong pamulong. Unya, kaya ang kasaysayan ni ingon man ang Biblia, read the history book, di ta makasupat sa kasaysayan. Sama sa gingon ni Propeta Isaias 41:4, ang Dios may nagbuot sa dagat sa kasaysayan. Kung unsay gilatid sa kasaysayan, mutuo ta. Kay kung magsupak-supak ta mo na kung gingon, sama lang ang gisupak nimo ang Ginoo. Next question. Kaya matupan nimo sumala sa kaysaysayan ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Pangutana. Asa nimo babasa nga sumala sa kaysaysayan nga ang buot ipasabot Roman Catholic Church mao nang kasaysaya. Asa mabasa? Di Sa Biblia. klaro kayo. Sa Ang Biblia. giingon sa kasaysayan ha, unya giingon pag Objection, Mr. Moderator. Okay, kanta time. Asa mabasa sa Biblia? Okay, na ba kay counter objection, Brother Eugene? wala na may counter objection para Okay, madali ta. akong ilinaw ang iyahang objection nga naa ba kay mabasa sa imong history nga gigamit nga Professor? Nga Brother, ang Biblia, kaysaysayan Biblia. nga gisulti niya nagpasabot sa kaysaysayan sa Romano Katoliko. Asa man na sa Biblia? Sa Biblia. Ang Biblia nagingon, Job kapitulo 8 bersikulo 8, niya sa tumakamot ang Living Bible. 8. Onya, kay kasaysayan man, dinisayon ta, basaha ang kasaysayan ug tanawa. Ibang lanta na tong kasaysayan, ibang basa na tong kasaysayan. Katoliko Romano ang gitukod, dili si Adventist. Next Mabasa question. ba diha sa mga bersikulo nga kanang imong kasaysayan nga gisulti diha referado na sa kasaysayan sa Romano Katoliko. Mabasa o dili mabasa, Mr. Moderator? Okay, tubag. Dili mabasa na ka-refer na paminaw sa isang sabog. Dili mabasa na ka-refer lang. Lang. Kaya nga naman, ang Biblia gaawhag man na mabasa tag kasaysayan. So, kung sa ikipag-record sa kasaysayan, mutuo ta. Eh kung magsupak-supak ta ni kasaysayan, mo niya mong gingon, ibalik-balik ka na kung nagingon, isupak ni mong gingon, kaya ginoo ay nagbuot na. Kinsa man ka musupak sa kasaysayan sa may credibility na to? Di ba kung di pa mo to kasaysayan? Okay, next question. Pangutana. Matod pa nimo, mabasa sa kaysaysayan Romano Katoliko, imong gigamit ang kaysaysayan, gigamit ko nimong Biblia. Asa may imong tuhuan, ang Biblia o ang kasaysayan? Parehong turuhan ako. Kaya wag ko isalikway ni kasaysayan. Muna nang isalikway na kong Ginoo sa kabuot na nadagas kasaysayan. Nakakubutan na Ginoo ni karon. Muna na nga kung sa ginatin, muna gina kong giingon, tuon na lang ta. We have to believe kay kamatuoran man kaning ato. Dagan kag libro diha. Naghuwat yung kung amoy ka Brad, nagatukod sa Katoliko si Tarpulano ang libro. Okay, next question. Balikan nato ang Roman Catholic Church. There's a Book of Knowledge. Nagingon diri, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome. Kung dili si Kristo nagsulti nini, kinsa nagsulti nini? Ang kasaysayan. Ang kasaysayan. Oh. Kinsa ang author? Ang author sa kasaysayan, moderator, wag bebe magibati sa author. Kinsa ang author ani? Kaya Objection sa, objection sa. Objection, cut the time. Kasi objection. Ang objection ako, mango.
dili prohiba namo og kinsay mga author anang kasaysayan kaysa gipirmahan ako nga tema akong iprobase sa referensya og Biblia. Okay, Kung okay. unsay gideklara sa kasaysayan, wala kami. Okay, Prohiba counter sa objection. author. Counter. Counter objection. Okay. Importante mahibuluta. Kay ang iyang gigamit New Book of Knowledge man. Importante. Kinsa ang nagsulti niini? The History of Roman Catholic. What si Pebalo? Okay. Kinsa ang nagsulti niini? Ang author o ang contributor? Okay, Ano moderator's time, 10 minutes, ikat the time, may object mo, ikat sa ang time. So, nadungog ninyo ang objection o nadungog ninyo ang counter objection. Brother Eugene, gusto siya nga mabasa nimo o kinsa ang author or kalabutan ba si Kristo. So, imo ba na itong bagon or Pas na lang. Okay, pass ko na kay ano. Wag gyud magdebate okay, nadungog nimo nag-step na iyang i-pass. Next question. Okay. Pangalawa pangutana. Last 10 seconds. Sa ato pa nagamit kag New Book of Knowledge, wala kay kabalo sa author o contributor. Kabag, naghibalo ko ana pero di ngano man, dili lagi nato na burden of proof kung kinsay author na. Time. Okay. Mr. Moderator, salamat kayo. Dagan din sila, pagpaka na po sila, baby, nagkainit ang laban. Pero di na sa argumento, hindi sila kaaway ha. Salamat niyo mga audience nga, babe, rasad ko din ha. So karon, salamat kayo sa ipangutana, salamat sa namutana. Sabay padayon, may oras naman. Ipadayon na to ang rebuttal time. Musugod ang imong, ready na ba ka negative side? Ready. Okay mo, musugod ang imong time sa imong pag-istorya. Okay, mayong utuli mo brother Kapo. Akong dako nga inon nato nga Utosan ni Uto. usitawa kani. Hello, mic testing. Akong garbo nga akong Hello. okay. Check. Mura yun na ginyo gipalabi na si Brother Eugene kay kusog iyang kuan ba? Dahil murag di sabay, di manas panahon ba? Bisita man kuno. Okay, mga kigsunan, makigalaan, maayong mudo. Ang tema nga gipamatud-an ni Brother Eugene Gapo ang panggitan nga debater sa Catholic faith, defender diri sa labason. Iyang gipamatud-an, mga kigsunan, nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod ni Kristo sumala sa magbasa sa Biblia o mga referensya. Pero nasubo ko makiksunan, isip negatibo. Ang ako ang katungdanan mao ang pagguba sa gibarog. Dili ako ang pagpamatod niyon sa kinsa o kanusa, dili na akong katungdanan. Brother Gapo, kung tinuod ka nga ni Peter, ikaw mo yung afirmatibo, ako mo yung negatibo. Sa ato pa, ang tanang tikso na imong gibasa kaganina, gisay, ako nang hilingon karon. Kay ikaw mo ang affirmative side. Ang una imong gagamit, ang Juan 3:3:5. Pero kung atong basahon ang Biblia, Juan 3:3:5, imong gigamit, wa ko'y nakita diha nga Roman Catholic Church o Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristo. Wala. Ikaduhang imuhang gigamit, Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Oy, nagpamatuod na may hinuon ni Iglesia ni Kristo. Naunta ang yang gipamatudan, maumani. Pamatud-an ko nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod ni Kristo. Una ang iyang ibasa sa Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Una ang Iglesia ni Kristo dili gini mo angkon nga sila ni mao ang Roman Catholic Church. Naunsa naman ang akong kaatbang Ginoon? Pataka ra maggamit og teksto. Murag wagin niya siguro pangandami ba? Gipangutanan ako sa ganina. Kay ang iyang tima manggod sumala sa mabasa sa Biblia. Bisag grade 1 makasabot ani Brother Gapo nga doon nagi kay mabasa sa Biblia. Pero matud pa nimo kadaghan nimo gyangkon nga dili dili mabasa sa Biblia. So magduda na gid ko ani nimo nga ang imong relihiyon dili persikat sa Biblia o wala gihawom sa Biblia kundi tuwa sa encyclopedia. Sa ato pa church in encyclopedia dai kali. Naunsa naman ka? Gamit-gamit ay kag Biblia, unya dili mo babasa.
nakaingon ko nga dako gini mong dismayado karon sa atong debate. Nga naman, wagi ka nakaprove sa Biblia. Nagdala-dala na ka ng iyong Biblia nga wala ka kaprove, wa ka ni kakabasa diha og ginatawag og Katolika. Wa ka kabasa dito og Romana Apostolika. Apostles mabasa. Pero kanang imong gingon, diri sa imong tema, pastilan. O ako ani dili na ko mo padayon pa sa debate. Nanuman maulaw ko. Pasaligod. Gipirmahan, sumala sa mabasa sa Biblia. O niya, iyang gigamit ang Isaias 41 sa kaysaysayan. Ipangutanan ako siya. Kapunga-punga, nagpungas-punga, nagpus nga sa paglibad, nga mabasa masabot. O niya, sa iyang gibasa, wala siyang basa. Nga kung dili ka mo tuo sa kaysaysayan, sa mara dili ka mo tuo sa Ginoo, iyarang huna-huna. Kaya gipangitaan ako, wala'y mabasa. Iyang gigamit ang new book of knowledge. Igsunan, akong gamiton Pero wala na ako siya tinuda ganin ng cross examen, kay maluoy ko. Nga naman, iyang gigamit. Gigamit niya, bias ng referensya. Nato siya, wala ako nagipang, kanang imong Encyclopedia Britannica, wala ako nagipangandaman. Kanang imong author diha, kipangutan na kag kisay author, di ko kamutugan. Kisay contributor, di ko kamutugan. Pero na din Bishop John J. Duherte. 5 minutes. Kinsa man ni si Bishop John Duherte? Ha? Katoliko ni. So bias na imong referensya. Ha? So, self-serving ni. Una gipangutan na kanako, the history of the Roman Catholic Church began in an upper Rome, Jerusalem, almost 200 years. Gipangutan na tika, kinsa ang nagsulti nini? Si Kristo o kinsa? Wala siyang tubag. Di na kinahanglan ko nung author, kaya wala nagdebate. Sa ito pa, nagamit-gamit kang referensya, wala ka kabalo sa author, ana? Hindi pa nasaba ko, ha? History ganit, aron nga ang history, mahimo na siyang itatawag na ito, authenticated or katuan, doon na author, doon na historian. Unya, mayon ka nga, dili na importante. Kay mabukuman good, mga kigsunan. Mauna nga, sa ato na debate karon, una para nimong pagtindog, wa gyud ka nakapamatuod. Sumala sa Biblia, sumala sa mabasa. May pamingon ng untakag sumala na lang sa referensya dinis Biblia. Yapil-apil pag giningon ng Biblia, nga wa gyud kay mabasa. Unya gipangutana tika nga si Pedro gisultian niya nga pagatukuron ko dro ang akong iglesia. Bisan ang gahom sa kamay hindi makabuntugan niya. Gisugo ba si Pedro pag ngalan sa iglesia Katolika Apostolika Romana? Wa gyud nabungat ni Pedro. Walay nabungat sa iyang baba. Una kining imong gigamit kay dili man si Kristo gipangutanan nako kinsa nagsulti niini. Ama ho. Og dili ang author, contributor. Pero wala nimo gisulti. Mao na nga napay imong kuan ron, daghan imong gamiton ron. Nga mga World Almanac diha, the World Book of Encyclopedia. Ana, bistado na ning inyo referensya gamit, brother Gapo. Di na nimo obra. Lumang tugtugin na yan, mga kapatid. Mauna nga, ngayon yung debatiha. Once tabang si Ginoo, di siya kahimo. Mauna na siya, kinsay, natukod, kung dili man si Kristo, natukod sa Iglesia Katolika Romana, kinsa o kanusa? Uy, ganun ako na mahinuri, imuhang pangutanoon, ana. Waga ni kakatugaan sa Biblia. Waga ni kamingon na si Pedro nagsulti, ana. Ako pa nga wako nasakop diha. Nausa man ka, ikaw mo yung alternatibo. Nani mo ang burden pagpamatuod. Ako ang pag-usi sa pagbungkag. Pero sa imong gigamit ka ganina, walay mga teksto. Ha? Nagingon din sa libro, sa Discovering the True Church, Father Agustin Florentino, sa page 30. Nagingon din, the Catholic Church will never be destroyed. Ingon din, the Catholic Church claims that she is the church
mention in Matthew 16:18. Unsa ni pulong claim nakasabot ka ni? Basig wa ka kasabutan ng claim. Giangkon pagkaluoy. Puro ra gyud mo claim ani brother ko. Puro ra gyud mo. Mamahay gyud ka anong nakikidebate ka. Mao gini imong kamahayan ron. Ha? Unsay gingon dinhi? Kun world history. Ha? Mahayagan inuuning imuhang kuan ron, kalaki nun. World History, 7th edition for the postmodern Filipino, authored by Gregorio Ipside and Sonia. Kini siya prominent. Kanina wa siya magamit author, pero atong basahon ng author eh. Oh, 114 page. Ingon din The Orthodox Church is the oldest branch of Christianity. Older than the Roman Catholic Church. Klaro na, saan ni mo ni pagbangga ron? Saan ni mo ni? Na-claim din sa inyong libro. O niya din sayang nang imo mga librong dagahan kayong ipandala. Kami gamay ra kayo. O niya wari, nang imo nire o, kaklaro ani. The Orthodox Church. Nabasa kang history. Is the oldest branch of Christianity. Older than the Roman Church. Sa tupa ka ng imuha din ha, di na ako'y older. 10 seconds. Okay, 10 seconds, wait na pong 10 seconds. Okay, din salamat sa negatibo sa imong pagpabarog, iguba, brega. Salamat kasi ang presentasyon o brother Eugene ka po, ready na ko kasi mong 10 minutes sa process namin sa negatibo. Kalo sa Ginoo ready na. Okay, masugod ang imong oras pa nun, masulti ka. Tanang salamat Mr. Moderator. Una na kong pangutana mao. Imo bang dawaton ug uyunan ug sagupon ang atong tema karon nga pamatudan ko nga ang simbahang Katoliko Romano gitukod ni Kristo. Dawaton nimo na o isalikway nimo na? Yes or no? Okay. Akong dawaton ha, nga imong mabasa sa Biblia nga si Kristo mo nagsulti. Moderator objection. Okay, kanta time. Ang akong objection mao, dawaton ba niya ang timag sagupon niya? Yes or no? Wag ko mo tanag pa dawaton pabasa ba? Counter ba ka? Okay, counter objection. Okay, na-counter. Okay, ang akong pagbarog mao ang paguba. Okay? Paguba sa imong tema. So, ang tema, Mr. Moderator, akong dawaton to, kung mabasa niya sa Mateo 16:18 nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika Romana, dawaton na ko na. Pero dili sa Mateo 16:18, dili na ko dawaton. Moderator's time, okay? Nadungog na to ang objection ni Sir Eugene, o nadungog sa nato ang counter. So karon na Brother Eugene, nadungog man imong iyang counter objection. Okay. Kung sa man, mo proceed ka o Lahi pangutana, proceed na lang ta. Proceed. Para mahumanta. Ikaduhang pangutana. Isip negatibo, trabaho nimo ang pagbungkag sa kuntima karon. Nga imong i-deny ang pangutana kung dili si Kristo'y nagtukod sa simbahan, kinsang tawhana gawas ni Kristo? Asa tukuda, kanus ang natukod, nagpaabot ko si mong tubag. Tubag! Ang very objection, Mr. Moderator. Okay, kanta time. Ang sa objection? Ang objection ako, mao nga ang akong pagtindog paguba sa tema. Okay, paguba sa iyang tema. Dili ako ang pagpamatud, ang burden of proof na sa iya. Okay, nakuha na ko, Mr. Regote. Oo. So, Mr. Affirmative, nalungog niyo ang iyang... O counter ko. Counter, si. Okay, ang counter na ko, burden of proof niya kung on. Kung dili si Kristo, kinsa man. Kaya kung dili siya kahatagan na nagpabili ng kamaturan nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Moderator's time. Nakuha na to ang matagpanig mga viewers. Mga viewers. Ang mga viewers na yung mga tipaminaw karon. So, nadungog ang objection, nadungog ang counter objection. Karon, ang ikaw ang tubag. Tubagon ba nimo or mo next question ka? Akong gitubag na to. Mao na to, akong tubag. So, why mahatag? Okay, gadali Kaya sabi ko lang. nito kanuroon ako. Ako amo ang paguba man. Wa ko'y nabasa din sa iyang kuan, sa iyang tema, nagituko ni Kristo. O niya ako na noy ang pangutanon. Nga bisan gani siya niingon nga wala mangalan si Kristo sa Okay. iglesia. Nakuha Noon na sa ko. mani.
Nakuha na ko, okay? Moderator's time. Karon Brother Eugene, ang iyong pangutana kung nagalanganin ka pagdawat, dito na lang sa ribatan para linaw ka. Sige. Okay, next So, question. mamatag. Next question. Imo mang gigamit karon ang kasaysayan ni Dr. Soyna Imsaidi. Karon, dawaton ba nimo ang deklarasyon ni Dr. Soyna Imsaidi na the Catholic Church founded by Jesus Christ? Yes or no? Okay. Akong dawaton ni din eh. Good! Kung imong mabasa Oh, na si... moderator's time. Moderator's time. Brother Eugene, mga ikong pasaylo ni mga. Sige, moderator. Ihatag ko ni mo chance, pero karon warning na ko ni mo Sige. isa. Sige. Padayon ang oras. De, usbo na ko pumunta na Okay, moderator. usbo na. Dire sa The Philippine Ionic Mission nga gisulat ni Sonia Imsaidi. Yang gituuhan ni si Dr. Sonia Imsaidi kay nasa siyang libro. Dawaton ba niya karon ang deklarasyon din nga Katoliko ang gitukod ni Cristo Romano? Yes or no? Okay, tubag. Dili na ko na dawaton kay akong gigamit kining world history. Dini. Kini, mo akong dawaton dili nang imo. Okay, sunod pangutana. Ang utana, kanang isot. Pili-pili na din ang imuha di ay. Mr. Moderator, komentaryo. Kadali lang. Di pangutana man niya ko. Kayo lang. Mr. Moderator, komentaryo. Ayun na komentaryo. Hilom na. Nay moderator, paghilom. Basta may yung moderator, hilom ha. Hilom. Sige. Karon, ibalik kayo yung pangunta na Brother Eugene kay Murag dito mong kagagwan. Sige, lain pangunta na. Para complete ah. Namakag ba ang kasaysayan sa pag-ingon nga ang Katoliko Romano gitukod ni Kristo? Namakag uwa namakag. Okay, tubag. Ang kaysaysayan nga gigamit na ko din sa world history. Pero, moderator objection. Kani niya akong gigamit. Namakag ba niya uwa? Katatan. Okay, objection sa objection ni mo Brother Eugene. Ang objection ako dili sa libro niya. Kani ba kung gihawiran ba? Oo. Okay, counter. Nabay counter. Counter. Wala man ko gumagamit ang kasaysayan niya, Mr. Moderator. Ako na Ang akong gigamit. gigamit. Kadali lang, bawo na sa iyang counter. Ano sa man tapos patulog may pamatasang Okay, hari okay, po. okay. Sige. Ano sa may Bawo na sa counter. Brad, ayun lang, high blood. Hindi kita pag sa ubaboy. Ano siya mo Wala ka nahigat. Gusto mo pasagkahan ka mo magsumbagay mo or patuo mo moderator? Magkaroon ng tandaan. Bawo na sa ang objection o sa mo sa motiyo kang... Sige. Sige. Counter. Counter. Ang akong gigamit man ko Mr. Moderator. Wa ko magamit. Ngano wala man niya nagamit ganina sa iyang deliveries. Ang akong gigamit kini. Akong dawaton nga nag-ingon din ang kasaysayan nga the Orthodox Church is the oldest branch of Christianity older than the Roman Catholic Church. Okay, nakuha na ba ang punto? Nakuha sa ninyo ang punto ha. Nakadungog mo sa counter, nakadungog sa mo sa objection. So karon brother, Lain pangutana. Sige, proceed na sa lain pautana. Ningon ka nga, nagtuo ka ba ko pangandam anang imong nyubok knowledge sa encyclopedia? So nangandam ni. Pangutana. Gada ba ka niyang nyubok knowledge sa encyclopedia karon? Yes or no? Okay, tubad. Nagdala ko sa Xerox sa Sa mga nagsirok sa mga pangutana. Nagdala. Gada ba ka mismo ana nga libro? Yes or no? Okay. Ang imong pangutana gawas tima. Gawas tima, wa ta magdebate nagdala. Brad, ka lang nga objection. Sa mali. Objection. Objection kada time. Isundan ako sa siyang pamahaya nga maton niya nagtuo wabag ko nangandam ana. So para masiguro na ko, ako sa gipangitaan kung naa ba sa libro nga nyubok knowledge sa encyclopedia, wag mo kutan na kada ba sa Xerox. Okay, nakuha na po ang objection. Na-counter objection. Counter objection. Okay, paminaw ang counter objection. Idala na ko ang tipik ug kabahin sa encyclopedia nga. Iyang gibasa kanina. Xerox lang. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem. Sakto man eh. Usa sakto ni Brother Gapo. Okay. Began sa nyubok ug knowledge. Moderator's time. Nakuha na to ang matagpanay kay kita dili mo nakadungog ta sa iyang objection, nakadungog ta sa counter objection. So brother ka po kay batilor man mong duha. Unsa man ni? Mo proceed ka or mo palayon? Lain pangutana. Okay, lain ko na. Ang imong gigamit karon Xerox original libro. Okay. Of course, klaro naman ni dayag ka Xerox ni. Pero dili man maka-Xerox sa wala sa original. Noon sa man ka oy. Noon sa man ka. Basahan na to sa original ni mo diya. Naman ka. Next question. Next question. Sa San Mateo 16:18, wa man ginaginganlan sa tong Ginoong Jesucristo. Pangutana. Pangutana. Tubaga. Lisod ya. Unsay gitukod ni Kristo base sa San Mateo 16:18? Seventh-day Adventist Church, General Conference o Roman Catholic Church? Asa ni duha? Okay, tubad. Dini sa Mateo 16:18, walay mabasa. Asa sa moderate objection? Okay, Ako mga na ba'y mabasa? Okay, kanta time. Ang ako mga tayo, dayang man yung kinasa San Mateo 16:18, gatukod ng Kristo, unsa mang simbahan na karon ang iyang gitukod? Roman Catholic
Catholic Church o Seventh-day Adventist? Asa ning duha? Okay. Okay, Mr. Eugene. Okay, counter? Counter. Okay, counter. Iyang gigamit ang Mateo 16:18. Kung sa akong giingon dinhi Mateo 16:8 nga akong gibasahon. Kay mo man eh. So dinhi walay mabasa dinhi nga Roman Catholic Church, wala po'y mabasa Seventh-day Adventist. Okay, moderator's time. Nadungog na to ang objection. Nakadungog ang negative, nakadungog ang counter objection, ang affirmative. So, karon nadungog naman imo ang counter objection mo padayon kasi yung pangutana, mo proceed ka sa yung pangutana. Proceed na lang. Proceed. Okay, sunod pangutana. Dire na focus dictionary. Catholic, the original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Isalikoy ni mo dictionary, tuuhan mo. Okay. Sumala sa kuntubag kanina bisan pagputdo nimo ng imong dictionary. Moderator. Okay, time. Recall. Moderator's time. No. Isalikway ba niya o yung tuuhan? No. Moderator's time, moderator's time. Kay may object naman, may object ayo sa magkuhan kay may object. Sige, unsa objection nimo? Ako ba, kaning deklarasyon sa diksyonaryo nga Katoliko, original nga Kristiyano, membro sa Roman Catholic Church, isalikway niya ni o dawato niya? Counter, Brad? Counter ka, Brad? Okay, okay. Counter objection. Ako lang tubagon. Sige. Oh. Tubagon. Oh. Dili na ko dawato ng iyang definition sa katarungan na nayudre sa akong gibasa. The Catholic Church claims that she is the church mentioned in Matthew 16. Tama na muna sa claim. Una ka ng imong gingon din na sa dictionary. Wala gisugo ang utot sa dictionary Kristo nga ngandi Catholic Church. Wala. Okay, next question. Saan Mateo 28:19, lakaw ka mong tibuok kalibutan, himuha sila nga ako mga tinunan. Saan Marcos 16:15, lakaw ka mong tibuok kalibutan o giwali ang mayong balita. Ang pangutana, base sa kasaysayan ng daigdig, gisulat sa taga-Dipid, si Kristo naa sa sulod sa simbahang Katoliko o kining simbahan mo ni gisugo ni Kristo mission para sa tanang katawan. Ang utana, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, si Kristo naa sa sulod sa simbahang Katoliko o si Kristo naa sa sulod sa Sabadista? Tubag! Kanang imong kasaysayan, dili na ko na dawato. Ay, moderator objection. Wa ko mangutanag dawaton ba niya ni wa? Ang akong pangutana unsay nadungog niya sa kasaysayan nga akong gibasa? Si Kristo ba naa sa sulod sa simbahang Katoliko o naa sa Sabadista? Okay, kape kayo. Nadungog ninyo ang objection. Mo dawat ang counter, kung counter ang negative. Okay, counter. Okay, counter. Ang yung nadungog ko, nakadungog ko. Nga giibasa niya diha nga iyang gisulod sa Katoliko. Pero kana sayop na. Di na ko nadawaton. Nga naman, mabasa na ko sa Lucas 4:16, Saturday ang sinabi Saturday. Moderator's time. Katoliko Domingo na. Nadungog na to ang objection na sa negative, affirmative. Nadungog na to ang counter objection sa affirmative. Mr. Eugene, mo ang iyang counter. So, mo-proceed ka sa pangutana or ipadayon ang pangutana? Laing pangutana. Laing pangutana. Kay nadungog man din niya. Unsa may nadungog nimo base sa akong gibasa? Naa sa sulod sa simbahang Katoliko o naa sa Sabadista? Okay. Sumala sa akong nadunggan sa imong ibasa, naa din ha sa imong gisulti. 5 minutes. Pero dili ko mutuo. Moderator. Ay, naon sa man. Ayaw ko Sa sa ako. Mr. Moderator. Dili. Wala ta magkasinabo. Kanina, para linaw ta ha. Naman tayo mga kuan ani kapakyasan ginagmay pero dili nato ipadako. Sige. Ato sa dawaton as respeto, dawaton nato ang objection. Sige, brother Eugene. Dali ba? Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Si Kristo naa sa Katoliko o naa sa Sabadista? Kung naa sa Katoliko, explain. Kung naa sa Sabadista, explain. Ano rin siya? Counter? Counter din ako mo explain. Pagtutubag ko, kanang yung iba sa kasaysayan, mao lagi hapon na atong encyclopedia. Wa na gisugo diha nga pagsulat nga dito. Yung nahuna na ana niya. Moderator's time. Dili biblical. Moderator's time, moderator's time. Nadungog na to ang objection, nadungog na to ang counter objection. Karon, is it affirmative o brother Eugene? Brother Eugene, ipadayon nimo yung pangutana. Lain pangutana oras, bilang oras. Proceed. Ang oras na to, padayon ang oras. Okay, 4 minutes. Okay. 4 minutes. Balik ko na ko pagpangutana. Muuyo na ba ka karon si Kristo ay nagtukod sa Katoliko Romano? Yes or no? Okay, tubag. Dili gid kumuyon kay walay mabasa sa Biblia nga Mateo 16:18 sumala sa imong pasalig sumala gid sa mabasa walay iglesia Katolika Romana gitukod ni Kristo. Bisan si Pedro nga apostolis wala manggalan si iglesia gitukod ni Kristo. Sunod pangutana. Kay di mo kaha si Kristo. Kinsa naging tawhana? Ang
pangutana, humana gitubag, dili na kinahanglan tubag. Ano? Okay, humana. Moderator. Oh, Ipagi sa moderator, yung object ko sa po, objection. objection Mr. Moderator. Okay, dapat Di yung pangutana na Ato dyan. kanako gaganina. Humana na ako nagitubag. May ayon kisa sa tubag na ako gaganina. Nga lagi, ingutana dili ako burden of fruit ang Sige, sige. Kundi, Ano? ang ako pagbugag. So, sipit ang pagutana. Sige, sige. Okay, kani. Ato na, Ben. Moderator sign. Mag-counter ka, dili. Bago ka na, ito na. Time. Diri sa Biblia, paraphrase on New Testament, ni Richard Baxter. Ningon man, St. John of Biblia sa moderator ha. Jesus says, and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles, then I must call and gathered to me the Jews and Gentiles. Shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Pangutana, sa imong nadungog, asa man tayo gather, sa Sabadista o sa Katolikong simbahan? Kana ngay mong ibasa. Paraphrase na, dili na pwede. Sa ko pangutana kung sa Sabadista. Mr. Moderator, Pwede ba? atong basahon. Objection! Kadali lang. Objection. Ako pang ipangutana, basis yung nadungog, asang tatigumon sa Katolikong simbahan o sa Sabadista? Counter. Paraphrase ba niyo sa'yo kung ibasa? Okay, Counter. Kanang yung ibasa paraphrase. O niya, ako basahon diri sa Biblia, kanang yung ibasa para guhaom. Para Okay. nga dili siya ino nato nga kinibayas. Moderator sign. Basahon ako sa Biblia. Moderator sign, kadali lang ha. Wala Oh. pa. Kalma lang ta. Karon Brother Eugene, may object man ka. Wala ka nang matang para-press pagdili. So karon ang iyang tubag, may counter siya. So uyon ba ang matagpanig, iyang basahon, ang iyang sulti na iyang basahon? O uyon ka, proceed ka sa pangutana? Di, ipatubag niya to kung pangutana. So uyon ka nga iyang basahon? O basta ako yan eh, kaning niya ba? Sa akong kaning Richard Baxter na kubag, sa mayon na Dali, dungo. kadali lang. Huwag mo tingaw, Kadali kakusa. ha? Huwag mo tingaw, kakusa. Ang- May counter siya, kadali lang, kalma lang. May counter siya, na dili siya mo uyon na nana siya basahon. O okay ba nimo? Okay ka dili? Kitande ang teksto. Ano malinaw ta? Nakuta na may Ang ako pangutana ba, kanin sa Richard Baxter, isuwa, ito mo kung mangutana niya, paraphrase ba ni Dili? Asa mo kita tigumon sa loob ng simbahang Katolika, sa Tagalog pa din, o sa Sabadista? O sir, bangutan na, UJ ka. Pangutana na. Oo, Kung bangutan na. patubag na muna niya, mo explain Okay. siya. Okay. Kung sa Katoliko, may Objection. explain. Kung sa Sabadista, i-explain. Okay. Objection. Okay. Nakutan na ba? Oh. Objection. May objection. Ang akong objection mao ni. Wala man ta magdibating asa tigumon. Pamatudaan man nga ang Iglesia Katolika Romana mo gitukod. Wala ta mag-ingon nga gitigom busa. Ang pangutana sayo. Oh, nakuha na ko ang punto. Irrelevant. Okay. Nakuha na ko ang punto. Isip moderator, nakuha niyo ang punto. Mr. Affirmative. Ang iyang objection, na kay counter objection? Wala na. Okay. Proceed. Punta na. Ay, pangutana. Kanang maayo nga pangutana. Ay, lagi. Oh, dira. Matod mo, dili na akong trabaho ang pagguba kinsay natukod. So, yun na nanimo karon nga imo dahil trabaho isang pag-uyon, dili pagguba. Okay. Ang akong gingon kanina, ang akong katungdanan, mo ang pagguba sa tima nga imong pabarog. Muna ako, nausa na nabungo. Oh, Moderator, objection sa... sorry. Nangay ko pa sa'yo. Object. Ang ako bang giingon, uyunan na ba niya karon nga iya dahil trabaho is pag-uyon, di na pagguba. Kaya ingon man siya, dili ang akong trabaho pagguba, kung dili ang pag-uyon, no? Di na nag-ingon, Okay. no? Okay, muna yung objection counter ka. Ako ang ko. Pero sa dili pa ka mo counter, kadali lang nga hatag ko yung chance ganina. Bisag na ngayon kang sorry para patas, nag-warning na mong doha. Oh, nag-warning na mong doha. Padayon si mong counter. Okay, ang counter na ko mao ni. Ang akong nahibalo ko sa ako ang katungdanan nga mao ang pagguba. Kaya og muuyon pa ko, wala na debate nga may tabo ron, miuyon ko. Mao na nga ang ako pagiling sa mga ebidensya nga iyang ipabarog. Pero sa tanan nga ebidensya, wa ko'y nabasa ang Iglesia Katolika Romana. Okay, as a moderator, nadungog na to ang side sa affirmative sa iyang objection. Nadungog po na to ang counter objection. So, Brother Eugene, mo proceed ka, padayon ni mo ipangutana. Laing pangutana na lang. Next question. Okay. Daghan mong kikag libro diha. Asa nimo nabasa anang imong mga libro nga dili si Kristo'y nagtukod sa simbahang Katoliko? Pahina, asa mabasa nga niingon ha? The Catholic Church was not founded by Jesus Christ. Okay, tubag. Ang akong katungdanan karon di na gyud palumutan na. Ang akong katungdanan mao ang pagtubag. Ayaw kog suguan kay human ako Sure, nabasa got the kanina. time, got the time, okay? Moderator. Objection.
daghan man kay sa libro diha ipahiling nako asa na nabasa nga dili si Kristo natukod. Okay. Ay, kay sa libro ganay na Naduhog na to ang naduhog na to ang objection, nakaduhog ang negative pa ni kaduol na mo counter ka or Counter objection. counter. Oo. Ay, ang katungdanan mao ang pagpangutana dili pagsugo. Ang akong katungdanan ang pagtubag, dili pagbasa. Kuha mi sa moderator, kuha mi sa grupo. Okay, nakuha. Sige. Moderator's time. Ning object ka Sir Eugene, nadungog man sa negative, ang ning object ning counter siya nadungog sa dinyo. Mo proceed ka o ipadayon ning proceed na ko niya. Proceed ang pangutana. Padayon ang oras. Lain pangutana. Din his King James Version 16:11, o premise ako ha. Sa unang Juan 4:1. He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit but to try them by the rules of the Catholic faith. Kung dili gitukod ni Kristo ang simbahan Katoliko, pangutana, nganong giwali ni San Juan Katoliko pagtuo? Ang pangutana nimo nganong giwali? Oh, Okay. So 4:1, 4:1. original ha, King James Version Okay, basahin 16:11. na to ang King James Version. Okay. 16:11 ang imo. Kini. Ato basahon. 16:11 ba na? Kini. Oh. King James Version eh. 16:11 man yung original. Kana, 66 ka mong libro, no? Ah, pinky na. Sabi kay Dali lang. Oops. Mura na istoryanan ng tubaya. Dili na rin magsilbi ni. So, dali lang. Moderator's time. Karon kay nag-side kubinsay man warning kadua para patas ka. Ha? Ayaw ninyo makita ang moderator mo musilot ninyo duha. Padayon. O sa imong pangutana, balik ako na to para Ako pangutana ba? Base yan yung original nga King James 16:11. Oh, ngano man nga katolikong pagtuo may giwali ni San Juan, di man sa balista kundi pag katoliko ang gitukod ni Kristo. Okay, tubag. Okay. Kung Katoliko man din ha, universal, pero wala mag-ingon diha Romano, Katoliko o Katolika, Apostolika, Romana wala diha. Kaya ang Catholic is universal na siya. Okay. Pagkaigap. Sunod pangutana, kay universal man kaha. Base sa diksyonaryo nga akong gibasa ganina, ang Catholic, original nga simbahan, membro sa Roman Catholic Church. Nagamit man si San Juan ana, uyuna na ba nimo nga si San Juan di ay membro sa Katoliko Romano? Okay. Sa akong tubag kaganina o karon si pangutana, dili gihapon kumuuyon ngano man ang Catholic Church claims sa inyong libro Discovering the Church. O niya, dini atong basahon. Mateo 16:18. 1 minute. Ingon diri, wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa Kristohanon nga gihimo sa nisimang ng simbahang Romano. Nabasa. Unsa ni? Simbahang Romano Katoliko. Wala. Nabasa. Pagmahal lagi ka anong siklo pangutana naglisod? Matubag lagi hapon. Pila na may oras? 25 seconds. I-wave na lang ako na. Okay, wave. Kay di na matatapas ni si Okay. Palakpakan na to ang affirmative o negative sa ilang mga argumento. So sa gihapon, ginengkaw to, nagpasalamat gihapon mi sa mga viewers or mga naglantaw nga ayaw lang jud mo pag samok-samok og mga unsa istorya nga maka-offend nila ha, sila lang gyud bahala. Sige. Okay. Musugod ang imong Sir Eugene, musugod ang imong time 17 minutes sa imong ikaduha nga kwan, presentasyon. Bueno, salamat kayo tinahod nga moderator. Gikasubo kog dako karon kautuhon. Nga atong kaatbang sa pagtuo, wa nakarepresentar og dili si Kristo kinsang tawhana. Naasayaha ang burden of fruit. The fact na magsupak-supak siya. Kinsa yung tawhana na. Kay og di siya kahatagan niya mga libro. Nagpabili ng kamatuoran ang Katoliko nga simbahan gitukod sa tong Ginoong Hesukristo. Di na mabangbang. Ha? Di na mabangbang. Muna kung gi-challenge siya kundi si Kristo kinsa kaduha pag yun, wag yoy mahatag. Katuyok-tuyok na may noon siya ni kasaysayan niya ni Dr. Soy na inside him. Unya, ang gideklarar pag is kasaysayan, uldis man lagi ng Orthodox Church. Mahala pag na uldis na diya, o nga tanggal, lalis diri kinsay pinakauna.
Ang atong gilalisan, church and founder, simbahan ug magtutukod. So atong nauna ng Judaism, iproba nimo Judaism boy tinuod, kay mas nauna pas Kristiyanismo. Sige. Kasaysayan, ayaw sumakang Ginoo. Isayas 41:4. Ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Karon pa ko kakitag mga sabanista, supak-supakon kay Ginoo. Ganiingon silang gato, kuno sila pulo kusugo, kasunod sa balaod sa Ginoo. Ano ni supak man sa deklarasyon sa Ginoo? Brad, ang kasaysayan gilamdagan balas balang Espiritu Santo 100%. Ano man, di na ka-record o di na malamdagan. Nga nung nakahibalo na sila nga naay gira dito sa kanang naay pinsig dito sa Mactan silang Lapu-Lapu Magellan nga no ang mga historias Pilipino kasunod-sunod ng Magellan to record. Pero nakahibalo ta nga nung naanahitabo ng World War I nga ningon na mas Kristo magira nasod datok nasod nakahibalo lagi tang naay World War I naay World War II kay na may kasaysayan ana kasayon gituuhan nato na kung imo nang isalikway din i-prove nimo sa imong libro, nakikigag libro, o di Diyos Kristo kinsa lagi. Kayo patas ta. Ini evidence. Kaya mong ipakita diha, mao na kanang pag-ingon niya nga ang simbahang Romano, dili gituod ni Kristo, that is fiction. O sa maning fiction, it only exists in the mind, but not in reality. Kaning iyang pagsabot sa Biblia, sa Bible scholar pa na, accommodated sins. You know what is accommodated sins? Siya ay naghimo sa doktrina, i-influensya ng Biblia. Ang Biblia na influensya niya. Asa may ebidensya? Makadaog lang ni sila sa debate rong adlaw kung makahatag ng ebidensya, pero wala. Nagpabili ng kamaturan, gitukod ni Kristo ang Katoliko. Buntin o proof nimo imong gubon. Iguba ni mo, nagpamatuon mo noon sa ato. So, igo gid siya. Imbes nga mo guba siya, wala, gapaligon lang siya sa Katoliko, gitukod ni Kristo. Iyang ipamugos, claim! Normal nga mag-claim, nga naman, ga-claim sa mga sabalista. Kaya kung wala nag-claim, di mo claim. Pero ang pangutana, kinsay nakapasar sa claim, basis mga ebidensya, sama ra nga nang-squat mo giyuta, wala mo'y dokumento. Nag-claim, Brad, amo ako ng luti na, Brad. Mo nag-claim ka, normal, kaya di-claim mo ito sa Pulano. Ang ebidensya na mo, ana ba? Di ba na? Kasayon kayo sa argumento. Claim raman na ninyo. Normal, kaya ni-claiman mo. Ni-claim sa galing ng Iglesia Cristo. Ni-claim sa Kalayans, Bonagin, Baptist, Mormons. Hilabihan, daghanang gakliman ng Roma 16:16, Mateo 18:16-18. Pero ang pangutana, kinsay nakapasar, basis mga dokumento Katoliko. Yan ingon pa siya, paraphrase man yung Biblia ha, Brad. Yung Biblia man nakasubok-subok ko na niyo. Why kasaysayan mo amigo ninyo? Na daghan kong na-encuentro sa Facebook, kamo pag sa mga followers sa Kusabanista sa Facebook. Di yun, mo kasaysayan. Ipang-deny gini mga kasaysayan. Bugos na. Ebidensya. Naway mga ebidensya bugos ang kasaysayan. Lanang tani o putos lugi o mga trabaho. Magkagod lang tani para magkapaniud to. Di ba? Manangingon mo, Brad, claim mo na. Normal. Nga napagali kasaysayan diri klaro kayo. World Almanac and Book of Fact, libros kay ba? So yung gingon, ay na 704, Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ, who named St. Peter the first vicar. Mas kang tinawa kayo. Mga tanah, tradisyon, naman na, Brad. 5 minutes. Gadadag Xerox. Original versus Xerox. Asa may tuuhan ninyo? Xerox, original. Nyamingan po sila nga, Brad. Xerox, di na. Asa man ng pinya, mag-Xerox siya, gawas Apple yan. Ang problema, na by certified photocopy na. Kaya ang akin na. Karon to ko kakita at bang lagos debate, gadadag Xerox. Kauban ras notebook. Notebook ang gidaba. Di na pwede din sa debate gani ayaw ka pamreset at Xerox lang. Yung submit ka na kung ebidensya da panalitan og yuta imo na present kag legal diha nga kanang gitawag na tong titulo ay na Xerox. Original. Tawa tong mga libro original asa ko gadalag Xerox diha wala.
Munang sa akong live sa Facebook, never kay kumugamit og mga sirok-siroks lang. Unless nantil mga original, wala pang pangitaon yun ako kung sa kamahal ng libro, pamalito na eh. Kanang yung ipagdada nga sa na, kanang 10 commandments, sama siguro ba na, hagi akong ba na. Tapos ang script man siguro, yani iyan ang gamiton dire. The Catholic, dili mabasa sa Biblia nga referring to the church. Hindi pa sige limbo man eh. Pero di lang ako ni basa ko man gigamit. Ha? The fact na magsupak-supak mo na amoy ikahatag sama ra gud ani brad oh. Kung dili Disyembre 25 gito adlaw na tawag Kristo sa bulana og pitsaha ano ba? Sampo lang na. Sama ra na kung nagsupak-supak mo di gito ko ni Kristo, then provide kag ebidensya. Kung wa kay mahatag ebidensya, apay mamalik na lang sa Katoliko. Kay klaro kayo. Ingon-ingon pagbuyag, tanawa ng ilang libro. Hitabo sa katapusang panahon, Final 54. Asa na to? Diha sa mga Adventista nga dunay dakong kahayag, pagkaninduta, nga gibayaw nga to sa langit. Sa puntos kahigayunan, pagayud-yuron na to si Pirno. Butangin. Naro. Dili man i-issue na to giyud-yud mo Pirno. Pero anong gipangyud-yud mo Pirno ba siya nga nakadawat mo to magdagong kahayag? Wa man mo masakop sa simbahan gitukod ni Kristo. Naa mo nagpasakop sa gitukod og kano. Maguwang pa'y tanduay. Una simbahan Katoliko, gitukod ni Kristo. Tinaw pas utok-tutok na. Kaya magsupak-supak mo. Haway ebidensya. Nakurot na lang siguro pakli niya ni Nia. Sus, ginuog ko. Pastilan na lang yung taon dulor. Daghan pa kayo ito kung mga libro. Tuapas ba? Yung pa na kong ipagdaging ano man, di lalim, di mo siya tagluklo, ani. Ay bisan sa tinuod lang pag-istorya, bisan paglaparoon mong Biblia, bisan paglaparoon mong mga dokumento. Tigagya mo mong kasing-kasing, no? Unless until natutukon na sa ginoong niyo panguna-una. 2 minutes. Ha? Salamat, Mr. Moderator. Mauna nga, atong timanan, nga kung mupabaro galita, siguro una itong ebidensya. Nakabaro mo kita. Ha? Pero kung why mahatag, yaningon siya nga, di man nako trabaho nga, ang pagubag isa gatukod, di mo, pwede no proof na di mo. Para nang mo ingon ka nga, tawagan niya, gitukod ni Kristo ang sabadista. Ako, pwede no proof kong gubon. Mupresent kong dili si Kristo, kay si Kano ang gatukod, upat ka buo, ka na ba? Na! Kaya kung wala ko'y mahatag, nagpabili ng kamaturan sa balista yung gitukod, pero kayo na ko'y mahatag, guba di mo. Sama na. Katoliko, nakaguba mo karon, wa. Manguli na lang taan eh. Mahumana lang ni debatiha. Wa, yun mo'y mapresent bisag-isa kabuok na lang. Tutuo siya na suwat eh. Karoon pa ko kabantay na yun. Mga sa balista, mudawat na kasaysayan. Pero amigo rin po silang gusto. Amigo rin. Kanahan man na mamilaw. Nga inyong debator, amigo rin yung gusto. Sa mga kasaysayan, amigo rin sa itong gusto tuwa. Ang katong usupak na ito. Adi, may anak. Ay, para matatudlois kasaysayan, maubasa at libros kasaysayan. Amigo rin sa itong gusto. Kaya mga uning trabaho kinsa man ta para musupak ta aning credibility sa mga kasaysayan, mga historian. Kung bisa-kisa kung palit, wala ba kita natampo, Hinoon, nahimo ang part sa kasaysayan, kinamuyok ng Pilipinas. Pero kita yung mo, mag-contribute, bisa-kisa kabuok na lang, para magsupak-supak ta na. Ang ebidensya, tinaw, mapildi lang ko aning debatiha. Kung makahatag siya, dili si Kristo ang nagtukod, pinsang tawhana. Musurrender na ko, kaya siguro magpabunyag pa ko sa balista. Kaya kanang giingon niya, nga si Constantino ay nagtukod. Di nagkapasa. Dagan kay salamat, Mr. Moderator, o mayong udto ka na itong tanan. Okay, pagpaka na ito ang pagpalingkod sa alternatibo. Okay, kay time naman na ito isunod ang post examen sa 10 minutes sa Mr. Negativo. Ready na ba ka sa ikaw post examen? Ready na? Okay, muti mo sugudan mo oras kung ikaw mo Nakaisa ko microphone. sa gilid. Mahima ko na microphone mo. Adalay na po, kaya po pabor. Sige. Mura magdili mo amigo ni siya. May ako mutingog man. Ipadoon ka guys ng baba, Brad. Hello, Mike. Test it. Okay. Ipadoon ka. Sige, time. Okay. Sa imuhang ipanggamit karon nga mga libro, ibasa sa second stand. Asa niadto ang pinakakusog nimong gibasa nga mabasa gyud nimo
nga si Kristo nagngalan sa iglesia nga gitukod Roman Catholic Church. Asa niya ito Objection, gipasa Mr. karon? Moderator. Okay, at the time, unsay objection? Nga akong objection, wa man ko magpamatuod nga si Kristo ba'y kangalan, anak. Base sa history nga akong ibasa, gitukod ni Kristo. Pasabing lang, Okay, mahal ko kangalan. Okay, nakuha. Okay, okay, brother. Okay, Counter objection. Okay. Sumala man gud stima nga iya hang gipamatud-an di sa kalikayan Ako ko siyang lansangan ani. No, pamatud-an ra ba ang gigamit? Nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o mga referensya. Okay, moderator's time. Nadungog tingali na itong iyang objection. O nadungog na ito ang counter objection. O say, affirmative, unsa man, mupadayon ka sa... ikaw may... nautan ako. Ito ba ko mo ang pangutana or mo next question na maukan ka? Next question lang. Klaro na yan. O may... unsa man, ipangutana, i-proceed kasi yung pangutana or mo next question ka? Ang akong pangutana balik ko nako. Oh. Sumala sa tima nga imong gipamatudan nga ang Iglesia Katolika Apostolika mao ang tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o mga referensya. Sa tanan nga libro nga imong gigamit dinha, doon na nabakay nabasa dinha nga si Kristo nga nagtungkol sa iglesia ginganlan niya og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Naa na kay nabasa sa Biblia o sa imong referensya nga si Kristo ang nagtukod og nagngalan niya na mabasa o dili mabasa. Yara, mabasa sa referensya sa Biblia wala gihinganlan. Problema na lang nimo di ka mo tuo. Ayaw puti ang kasaysayan. Kay kung magbuot ka sa kasaysayan, ibalik-balik na tugingon, sama ra nga gibutan nimo ang Ginoo. Asa ni gingon ninyo nagtuman mo pulo sa hoy. Next question. Kay imong gigamit ang kasaysayan. Ang World Almanac, imo man kung giingnan ka ganina, pobre man gud may mo ning wa mi kapalit ana. Asa moderator Pero- objection. Wa mo ko mangulong ng pobre mo. Nga ko lang hingon, kadala-dala ra mong sirop. Okay. O, sige. Ano na Okay, counter ka. Objection mo to, counter ka. counter ko. Counter. Iyan ang panahon. Ako na panahon. Iya magkukunggi ako saan ka ganito. Sa pamina, kung papobrihay brad, mas pobre pa ko brad. Sila sa magali ko Sige, sa palit sapatos. Inawat na naman ang objection ni mo, brother. So, ibahatag na to ang counter. Okay, counter. Adi na ko counter. Ako na lang sige, sa pagbigyan. Sige. Okay. Go ahead. Kini nga akong Xerox nga gidala. Nga imong gigamit nga naging din ha. Traditionally Roman Catholics traditionally founded by Jesus who named St. Peter the first vicar. Kini dili ba ni insakto sumala kay Xerox naman ni sumala sa imong original? Yes or no? Dili ni insakto? Ma-insakto lang ng Xerox nimo og na kay certified photocopy. Kung Okay. wa kay certified photocopy, wa na. Sa ato pasayok ni. Ha? Di ko maingog sayop na, di ko maingog sakto. Okay, Sa lang na certified photocopy. Dawaton ko. Okay, pwede ba, Mr. Gapo? Nga akong hulman ang imuhang basahon aron akong basahon. Dahil sa barista ng hulam na original. Sige. Yeah. Akong basahon. Okay. Kay Xerox yung tawag na kita. Roman Catholic Church. O, madali lang. Moderator's time. Murag kanunay naman na Sir Eugene. Ako dili ko yung pabor-pabor. Sige. Pasensya na. Ako sa mustorya hilom sa kanina naman jud na inyohang murag mo anak na jud mo sa personalay. Ikaduhang warning na nimo Sir Eugene ha, pasensya na. Sige. Ikaduhan na ha, nadakpan ako ang imong mga istorya nga dili na jud. Angay sa Sige. Panayon. Sa moderator. Okay, ano na lang. Di na lang ko mo pa niya kay iyan ang gingon nga nahulam ko. Ang panghulam ang ko dili mo na dautan. Pero or masubo man ta. Okay, ako pa namin Asa man tali? Pag-ingon sa World Almanac 2016, Roman Catholic traditionally founded by Jesus who named St. Peter. Pangutanan ako ani. Kinsa nagsulti nini nga founded? Si Kristo o ang mga apostoles o ang writer nining Ang World Almanac? writer anang libro ka, ang Oo. kasulti. Dili ang mga apostoles at si Kristo. Nga naman, ipaklaro mismo sa writer aning libro ka, nagatukod si Kristo og simbahan sa San Mateo 16. Maunang Katoliko. Okay. O niya,
Ang alam mo sumako ni mo na, kadalaga kag Xerox diyan na. Subuti pa sabot kay maton nimo ang Xerox tinuod man. Dituhin na lang na oy. Next question. Okay, next question, follow up, pangutana. Kay, matupan mo sa writer man eh. Unsay gibasihan sa writer, nga ano nakaingon siya, nga ang Iglesia nga Katolika Romana, mao ang gitukod ni Kristo, unsa nga libro, iyahang kopyahan, o Okay, good, iyahang good. ang una-una rani. Good question. Dili na huna-huna niya. Nakasulat siya na, kaya nga naman, mas Biblia, katukod si Kristo simbahan. Ialagi paklaro, ang kanang simbahana, mauna ang gitukod Katoliko. Kaya nga naman, ang simbahang Katoliko lamang ang mga tris-up. Balik sa mga apostoles ni Kristo, kay naatay gitawag na itong apostolic succession. Kamo, taman na mo sa Amerika, gatuyok-tuyok, wala kayo may kalibutan, nakakunin ko muna sa Israel. Okay, Next question. Next question. Kay mato nimo nakasulat ang writer ani tungod kay dunay nabasa sa Biblia. Pangutana. Kining writer ani nagbase man dahil sa Biblia, asa ni mabasa kining gisulat sa writer nga Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia kay Yeah. magrasya sa Biblia. Tubag, wala kita mabasa verbatim sa Biblia. Ang ibasihan sa writer, ana, ang Biblia. Nga naman, ang Biblia, di man mayon ang kasaysayan ng pagtukod sa Katoliko. O wala niingot. Naningon man ang kasaysayan, tukod sa simbahan. O kanang simbahana, base sa kasaysayan, mo nang gitukod niya, matay pa nimo, ang Xerox tinuod na, tuhi na lagi na. Huhuy! Okay. Nahibalo ba ka ning pulong traditionally founded? Nahibalo ka ning traditionally founded? Tradisyon na niya, kaya nga naman, ang kasaysayan din naman na part na Mr. sa kadalawa ba? Bago na ako magpagutana. Ay, nagigsapaw. Nagipagpantulog may pamatasan ba? Moderator's time, moderator's time. Tingnan lang, ako man akong pangutana, pwede ko kasi pa. Moderator's time, moderator's time. Sige, tagaan ka mong chance mong duha. Sige, padayon sa pangutana. Mr. Moderator, ako na ipaklaro. Okay, objection? Objection. Ayaw ko siya pagsapaw. Ilahan man na o nuundang na ko. Kay muhunong man ko. Pero sa diha nga namutana pa ko, dili mo sapaw-sapaw. Naabya dito, ang musapaw-sapaw, isipong pilde. Pilde ganito hana ron. Okay, hilom na, okay. Nagbantay man ko, nag-warning naman ko, gani, kaduha na yung warning iwakas. Apa, ayaw niyo pugutin nga, mga desisyon ko ha. Sige na, padayon. Kinsang tawhana ang nagsulti sa writer sa World Almanac kay kini. Niya naman sa 20 or 19 maning libro ha o di ko masipya. Kinsa nagsulti sa writer niini nga iyang nasulat sa iyang libro nga ang tinuod o ang iglesia gitukod ni Kristo ginganlag Iglesia Katolika Romana. Yeah. Kinsa ang nagsulti niya? Kinsa gani? Kinsa ang tawhana? Ang tubag, walay taong nagsulti niya, siya mismo, anak, kaya naman, nakita niya mismo. O wa na siya magsuwat, base lang sa mga chismis sa uban. Kaya kasaysayan, di ka mag-record yan, base lang na chismis sa uban nga way klaro. Nakita niya mismo, mo nang yung record ya. Umatod pa lagi mo, tinuod ang Xerox, tuhin na lagi na. Hoy! Next question, next. Okay, next question. Kay iya naman ni sa writer, o yun di ay ka, na iya rang una-una, ang imuhang iglesia nga gipasukupan karon, nga sige kag ingon ako nga, muanha ko diha, ang imong ipasakupan nga relihiyon, dili ay mabasa sa Biblia, pero mabasa lang diha sa World Almanac, gumikan sa hunahuna sa writer. O yun ka, supat. Muuyon ko anang giingon nimo nga di mabasa sa Biblia pero sa kasaysayan na Ayaw sa kasaysayan na So wala man kasumpaki ang kasaysayan og Biblia. Muna akong giingon ninyo, kanina ra kog paabot kung dili lagi si Kristo kinsa wagi mangutana ana. Mauna nga nagpabili ng kamaturan, daw tani di batihaw, matod pa niya lagi ang Xerox tinon. Tuhin na lagi na. Next question, next question. Okay, next question. Pangutana. Kay kining imong pagpamatuod gibase raman sa World Almanac. Unya matud pa nimo nga wala di ay mabasa sa Biblia ug iya rani. Pangutana nako mao. Do na ba kay mabasa Diyod sa imong mga libro po gadaghan kayo. Nga si Kristo nag-ingon nga tukuron ko ang akong iglesia o nganlan kinig Iglesia Katolika Romana. Naa sa Okay. imong mga libro diha.
nga mismo word ni Kristo nagsulti. Yeah. Naa o wala sa imong daghang libro? Tumago na ko ni. Kung nangita siya verbatim na si Kristo'y gasulti, aning akong mga references, kadili man ni kang Kristo nga pamulong ang referensya sa kasaysayan man na, o niya matod palagi nimo ang imong Xerox tinuod. Sutuhin na lagi ng imong Xerox. Karon, kagadada ka nga Xerox, o niya, nagati ng libro, imong matuod lagi nga dili si Kristo, pero mo daog na kaya ng debatihan. Okay. Ang akong sunod pangutana. Ingon man ka, natuhuan ako ni, gidala na ako ni, para pag-alkontra sa imuha. Nga ang imong reliyon, wala mabasa sa Biblia. Karon, kining imong gigamit nga Roman Catholic Church traditionally, wala pa ka makatubag ani. Kining word tradition, unsay imong pagsabot ani, Mr. Gabo? Ang word nga tradisyon gitudlo na historically and biblically. O niya si San Pablo miingon siya sa Biblia. Matod pa ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 6 sa Biblia Kristohanong katilingban mga igsoon. Nagsugo ninyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga way disiplina ugwa mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Walang likay tani. O sa may tradisyon gitudlo. Okay, next question. Next question. Gigamit na po nimo si San Pablo sa pagpatuo sa tradisyon nga mao ang Katolika Romana gitukod ni Kristo. Mabasa ba nimo sa sinulat ni San Pablo nga si San Pablo ngalan sa iglesia nga gitukod nga ginganlang iglesia at Katolika Apostolika Romana? Nagsulti San Pablo ana o wala? Wala. Ilo. Murag ako na ko'y samok-samok ni sa kanang balik. Ang logo ng microphone ay guda. Sige. Ay, Bilang oras? Oras. walay mabasa nga gilitok ni San Pablo. Tradisyon kasaysayan gani, namuto ta matod lagi nimo tinuod dituhan. Onya si San Pablo buhat 9:31 sa Greek Bible nagwali sa Iglesia Katolika, dili Iglesia Adventista. Next question. Okay, pila ka minutes? Wala na, seconds lang. 10 seconds. Uwin na. Okay, dagan kayong salamat sa question and answer. So, ako nakita din na sa kwan nga daday kauban sa Sir Eugene. Pwede mo doon mo kuan sa time? Bulan taw lang mo sa time para okay ra ninyo ka. O sara ang timer dire sa Okay stage. na, okay na. Palihog ko ay ang patas. Ali sir, palihog sir. Tapad na rin nagkuan sa timer sir kaya ang presentasyon sa maigin. Ulahin naman kay ko nakabantay nga naa mo diha. So ato pasalamatan ning ato mga bisita nga naa karon. So gihangyo na ko nga naa isa ka representative bulan taw sa time dire. May para basketball ba? Pwede ninyo mo kuan manggod. Oh, muna nga dapat ang maglantaw mo sa inyong time. Nasa Dali, sir. May tubo isa saksak. Kadali lang ang Wa balik daw ni, nay kasaksakan na. Nay kasaksakan balik. Mahula mi. Anay pa dili na nakadala ng battery. Sige mo. Wala pa meron na nag. Apiki pa battery. Salamat guys sa mga fan safety nga na karon lingkod mo. Bagay bangko. Bagay bangko. Bagay bangko niya. Ulahin naman para kabantay ko. Nainayak naman sila. Murag last man niya nga ikaduha naman sa Sir Eugene. Ikaduha naman. Ay bangko niya pa sa bangko mo. Ikaduha naman niya bangko. Nakay sa Doon ni katiman niyo sir, no? Oh, so final conclusion na ni. Muribat na siya. Muribat na siya. Okay. Mangutan na pa ka. Nilusa na rin ang kwan. Ikaduha pa niya bisita siya. Okay, sir. Sige, palihog lang kung lang sa time sa kay. Kamong doon mga timer. Okay? Ready na ta? Sound check? Okay, sugod na ta sa ikadang rebuttal sa panig sa negative. Tapos mo mangutana sa Sir Eugene din, human conclusion na dayon. Sige, inaot nga magpadayon ng linaw nga to ang gihimo karon nga debate. Sige. Sir, negatibo. Ready na ba ka sa imuhang ikadawang rebuttal? Gusto ko lang imong oras, sir, sa Brad kung mutingog ka.
Okay. Sa mag-usapa, mayong utos sa tanan. Alas 12 na gyud. Pag gini pa niyo tuhay ba. Nagikay na mo. Pero ayaw mo kabalaka tugod ka din na kay giandam diha. No? Naminaw ko kaganina, nagpagod gigo. Kay sumala magud stima, sumala ra magud sa mabasa. Pero sukad kaganinan first nga minute hangtod karon, wa gigoy nadungog niya nga nakapamatuod siya sa Biblia o kasagara iya yung giangkon nga dili mabasa sa Biblia. Unya, nanong impirma siya, mo gina kung pagkasayop nimo Sir Eugene Gapo. Actually, saludo ko sa imong pagka-debater, pero sa diha nagkaroon nagka-impintro ta, murag nawala ang akong pagkasaludo sa imo ba? Nga naman, nanong impirma ka? Napamatud-an ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, sumala sa mabasa na bagyod. Mao gini akong ikuan nimo, nganong impirma gid ka ani ba? Sumala sa mabasa sa Biblia. Kung sumala sa mabasa sa Biblia, doon naging kay teksto nga gisaligan iya sa Biblia nga mabasa nimo ang Romano Katoliko. Pero hangtod sa imong second stand, wala gid kay nabasa. Unya imong giangkon, ulaw kayo ba na? Go daghan kayo karon ang video nato nga imong giangkon nga dili mabasa na sa Biblia. Wala magsulti si Kristo, wala magsulti si Pedro, si Pablo po, wala. Ko'y tumikan sa kasaysayan. Uy, noon sa nahitabo, natuwa naman hinoon ka nagsalig sa kasaysayan o na sa Biblia. Wala naman hinoon. Sa ato pa, kining imong Biblia dahil karong igamit, bulat-bulat na dahil ni. Mo bitaw ako kang ipangutanan kaganina, Brother Gapo, asa man sa imuha, asa may imong mabasa. Kining, asa may importante nimo, kasaysayan o ang Biblia. Miyon kag duha ang Biblia o kining kasaysayan. Gipangutana ka asa mabasa sa Biblia o sa tanan nga mga teksto nga imong gigamit, asa dito mabasa nga ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana gitukod ni Kristo. Mingon ka walay mabasa, dili mabasa, wow kayo na ug ako ana dili na ko mo debate ana ug inana ko. Unya wala po magsulti si Kristo, ningon ka wa nga din ni Kristo. Unya ningon ka wala magsulti po San Pablo. Sa to pa, therefore I can conclude nga ang imong iglesia nga ipamatud-an karon nga imong basahon sa Biblia walay nabasa o makayon ko nga ang imo karong pagbabarog wa ka nakapabarog, wala ka nakapamatuod tungod kay wala mabasa dinhi sa mga bersikulo, kapitulo sa Biblia. Sayang, gikan pa naman sa labason layo, tapo biyang pasan mga kigsuunan anang mga libro, daghan kayo. Unya sa mga libro, abi nako, o perting kusuga o bugata ang mga libro, pastilan, huyang mandiay kayo. O matod pa niya, wala makapatandog siyang hinapay. Na naunsa man, wala makapatandog. Ato'y angay nga, mingon na itong wala makapatandog sa akong hinapay o sa akong pagkagwapo. Pero, maunay, paminaw na ko yun. Oo, Biblia referensya. Sa ito pa, kung ako'y afirmatibo ni, basahan ako sa Biblia para mapamatugan. Basahan ko na ako sa referensya. Ano ang referensya sa Biblia? Magkatakdo ba? Kaya kung referensya lang, hindi mo takdo sa Biblia. Wala na. Kaubo na. Ha? O niya, iyang kuhan. Hindi kini o. Kini. Sa usaling libro, Discovering the True Church, Father Agustin Florentino. Oy, Father Agustin eh. Oh, si Father Agustin, nagsulti din, the Catholic Church claims that she is the church
mention in Matthew 16. Unya claim, usa man ning claim. Ipangutanan ako, kining claim nakasabot ba gani? 5 minutes. Nag-angkon. Mga tikson, giangkon. Ang problema, nangangkon sila, unya sila wala giangkon. Namo na problema diha. Wala magangkon. Unya, doon ako'y kinigibasa niya. Traditionally. Kung atong kuwano ng traditionally, church faith ni siya. Na ako'y kuwano na ako'y research. Unya, kini siya faith sa mga church nga handed through from generation to generation. Dili ko gikan sa Ginoo. Dili nilagikan ni Pedro. Mao na claim. O niya, doon na wala man nagigamit ang Holy Encyclopedia. Pero kung ano ta, mabuking yun ta siya kayo. Naya kung ipang research nga ang mga contributor ani. Mao ni nga dadagingon diri akong basahon. Doon ako'y dara. Na ako'y gi-research, o kini, dili ta makaingon nga kini siya hinimo lang kay ako ning gi-research siya sa Catholic Church niyo portal o niya kini siya sa Wikipedia. Ingon dinhi, the tradition of the Catholic Church. Sige ngon, the tradition of the Catholic Church claims sa ato pa, kining libro nga akong gibasa, wa masipyat si Father. Oy, asa ba ito ni Manimao? Ay, nausamag ka nga. O, nausamag ni. O, sa insakto ni kayo. Wa magbakat ang inyong libro. Brother Gapo. Noon nga magmahagi ka karon nanong hindi bati ka. Nag-ingon din eh. Imo na ba po panahon sa imohang iglesia, nawa gani ka kapamatuod karon. Imo na kong invite-on. Pamatuod isa na, mabasa sa Biblia, referensya. The Church of the Catholic Church claims, began with Jesus Christ. Claims lang, angkon lang, gikan ni Jesus Christ. Pero si Jesus Christ, wala mag-claim, wala mag-insulti siya, na nga akong gitukod, Iglesia Katolika Romana. Sakto ang inyong libro. Ha? And his teachings, the Catholic traditions, Catholic tradition considers, anong considerar? Saktan na siguro ni mo na brother Gapo. Considers that the church is a continuation of the early Christian community. Ha? Continuation sa ito pa dili giday mao. Ang original continuation matupad din sa ginatawag o Christian Church. Okay. Traditionally ako nabasa, na-prove. Naguba na ako ang iyang kuwan. Ilalang claim. Una imo kong pangutanon. Nadigan mo katugaan. Kinsa ako pa. Tanang claim. Usama day na. Ngaon sa palasin ng imong pangutana. Wala diha. Okay. O nga akong basahon. Basahon akong Bible. Kining dunay imprimatur. Imong igamit ang Mateo 16:18. Imprimatur. 1 minute 30. Holy War Cardinal Rosales. Nag-ingon din pila na? 1 minute and 30. 1 minute and 30. Ang giingon din sa buhat 13. Palihog. Dayon. Tensa. Kacyo. 13. Okay. A Catholic an introduction. Okay. Nag-ingon din Catholic an introduction, page 36. Ingon dito, Paul was joined in a missionary endeavor by Peter, named by Jesus to lead his followers after the death. Antioch became the first center of the outreach to the Gentiles, non-Jews, and it was here that the term Christian began to be used. It was at Antioch records the Act of the Apostles 11:26 that the disciples were first called Christians. Unsa gitawag primerong gibulihan nila Pablo ni Saulo? Christian, wa man Iglesia Katolika Apostolika Romana. Christian ang gingalan nila. Unya dinhi sa Biblia mga kigsunan. Si Pedro, dinhi na lang ta. Uno Pedro katapos ang teksto. Si Pedro nagiingnan. Nagiun ba siya? Okay.
Pwede na nga akong ikuan eh. O, 10 seconds. Kung sugot siya? 10 seconds. 10 seconds. Okay. Ingon din eh. 1 Pedro 4. 16 sa kanang gitawag nato og Goodness Bible dunay prematur. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, si Pedro ha, isinulat ni Pedro, ayaw ninyo ikaulaw kini. Hinunua, pasalamatin ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon, dili Romano Katoliko ang gingalan kanito, Christian nga tigsunan. Okay, palakpakan na to ang Okay, palakpakan na to ang presentasyon sa negative o atong pasalamatan usab ang panig ni Sir Eugene Gapo nga mihatag siya bisag na time na mihatag siya chance. So inana, so nakita na to nga nindot ang daloy sa ato nga debate no. So hinaot nga magpadayon ni. So karon di na ta maglangan kay alas 12 naman. Sa pagpadayon sa 10 minutes. So ako ikuan andam ng paniud do unsa man ni ato sa o padayon sa. Maniud do ka? Padayon na lang, padayon. Itiwas lang daw sir. So andam na ang 10 minutes kung may istorya ka sir mo sugod ang imong oras mo pangutana ka. Ayun, asa yung microphone ani. Tingay mo microphone. Kita na po yung ano sa panahon. Okay, bayo na tao. Sir Eugene, paliw ka bayo ta. Aron nga bayo klaro aron makadungog ko kay ko sa imong pangutana. Hello. Tingnan ko magsugod na. Sige. Okay mo, mutugod ang oras sir panahon nga kwanta, tingog ka. Six ang microphone lagi. Sound check, okay. Mutugod ang imong oras panahon nga istorya ka. Sige, salamat kayo. Ako munang pangutana. Tinahod nga ka-advance pagtuo. Matod nimo nga ang Xerox nagtug-ag tinuod. Nawaton ba nimo ng imong Xerox karon nga Katoliko gitukod ni Kristo? Yes or no? Okay. Ako na yung gigamit ng Xerox. Kategorikal, no? Okay. Atubag? No. Nga naman? Explanation. Traditionally. O na ang inyong libro, nagingon, claim. So ako kagipangutana ka rin na una-una ka ni, iya-ira ni, sa kiniginatawag sa nag-writer ani, dinigikan kang Kristo. Okay. Asa mabasa anang libro nga Word Almanac and Book of Fact, ang huna-huna lang. Okay, ang akong tubag, ang imong gitubag ka kanina, ngayon ka huna-huna ra ni sa writer, dili kang Kristo. Nauta na kung asa niya nabasa, huna-huna. Objection? Dili. Patubag na ko niya, asa mabasa. Oh. Okay, counter objection. Dili, wala siya ning objection. Object ka. Object na imo, objection na. Wala man siya ning object. Wala siya object. Ano lang. Okay. Ay mamo ni. Ang akong pagtubag ganina, nga una-una, dito na ko gi-quote sa entubag kaganina, ang akong tubag. Nga dili na ko nituhuan, kay matud pa niya huna-huna ra sa writer. Okay. Nakuha na mo ang side sa negatibo sa iyang objection. Counter objection na sir? Eugene? Wala. Okay. Okay, gusto ko na. Okay, sir, yung na. Kadalita kay uto naman. Kanang giingon nimo nga ang kasaysayan wala mo takdo sa Biblia. Nagingon man ang New Book Knowledge Encyclopedia, the history of the Roman Catholic Church began in Anapiro in Jerusalem almost 2,000 years ago. Buhat 1:12, ang mga apostoles na balik sa lawak sa itaas Jerusalem. Naa sa ingon pagkasaysayan, about 120 persons were gathered there. Naa sa buhat 1:15, mga 120 ka mga tao ang naa dito. Pangutana, nagtatagdo wa? Okay. Ang akong tubag wala gyud magkatagdo. Kay ngano man, wala ko'y nabasa diha sa buhat na imong gibanggit nga ginganlan diha og Roman Catholic Church, wala makatagdo. Okay. Manang tubag? Una. Okay. Gigamit mo ang libros pare, nga matod pa ang giwalihan ni San Pedro Christian o ni San Pablo Cristiano. Nga base sa atong diksyonaryo nag-ingon man nga ang original nga Kristiyano, membro sa Roman Catholic Church. Dawaton ba nimo ron nga giwalihan ni San Pablo base sa mga ebidensya nako mga Romano Katoliko? Dili na ko dawaton, brother Gapo, ngano man dinhi sa kong gibasa
kung imong ipaminaw ang teksto, wala magingog Christian ang giwali ni Pablo o Romano, Katoliko nga Christian, kundi gitawag silang Christian. Okay. Kumbaga tubag. Kadi man kanimo mo dawaton unsa man og dili Roman Catholic Church ang giwalihan ni San Pablo. Unsang Kristiyanuhan na? Born again, Baptist, Alliance, Methodist, unsa man? Akong basahon para maklaro. Base diha ha sa Biblia ha. Base sa Biblia sa akong gibasa. Okay. Brad, sa referensya ba katong imong gigamit nga Ha? Libros Pare. Kadi man ka Roman Catholic Church unsa man base sa Libros Pare. Katong old Christian. O sa di ba niingon imong gigamit ang referensya nga giwalihan ni San Pablo Kristiyano, dili Roman Catholic. Pangutana, unsa man og dili Roman Catholic, Alliance ba na, Baptist, Methodist, Mormon, so sa Kristiyanuhan na? Objection, Mr. Objection, cut the time. Klaro niya kung sa itong libro, kailangan ba Katong imong gigamit kisuwat sa pare, last imong gigamit karon. Asa di? Katong nay gisuwat sa pare nga katong Kini. kana. Di ba? Namahayag man diha sa mga libro nga giwalihan ni San Pablo mga Kristiyano. Unya di man ito mudawat nga original nga Kristiyano Romano Katoliko. Unsa man diha ang Kristiyanoha ang giwalihan ni San Pablo? Alliance, Baptist, Mormon, so ba? Okay, ang tubag, mao ni. Para gyud nga masakto ang akong tubag, kay kini man kaha discovering the true faith. Ingon diri that the Catholic Church claims that she is the church mentioned in Matthew 16. So mo man ang nabasa. Bro, katong ba imong gibasa ba katong ganina? Muna. Okay. Kana. Okay. Di ba? Unsa man ang dili Roman Catholic Church ang giwalihan ni San Pablo, unsang simbahan na? Okay. Alliance ba, Methodist, Oo. Baptist, Mormon? Tubag. Ako basahon ang tubag nako. Ningon dire. Paul was joined in this missionary endeavor by Peter. Named by Jesus to lead his followers after the death. Antioch became the first center of this outreach to the Gentiles. So ang giwalihan nila, Gentiles na Jews. At it was here that the term Christian began to be used as it was at Antioch records the Acts of the Apostles 11:26. That the disciples were first called Christians. Ang akong bot pasabot, gitawag sila Christian, wala mag-ingon din sa akong gibasa nga Iglesia Apostolika, Katolika, Romana, Christian. Wala. Moderator, like pangutana. Wa man kaha dili man kaha unsa lagi kanang first Christian nga gitawag diha unsa man ang Kristiyanuha. O dili na mga Roman Catholic Church. Basta, objection na, pangutana. Pangutana. Okay, pangutana. Sige. 5 minutes and Ipaklaro ang pangutana. Ang pangutana mao, unsa man ang Kristiyanuha o di na Roman Catholic Church ang gitawag diha sa buhat 11:26 nga mga first Kristiyano. Okay. Alliance man na, Baptist, Methodist, Mormon, so sa mga. Okay, tubag. Wala magingog alliance diri, Baptist or Methodist, kundi ang nabasa brother Gapo, dili na ko punan akong gibasa, dingon diri that the disciples were first called Christians. Christians ang nabasa. Karon ang pangutana. Wala ka tubag. Kumana. Ang pangutana, buhat 11:26, gitawag unang mga Kristohanon sa Antioquia. Kinsa ang unang obispo sa Antioquia kay base sa buhat 20:28 ang simbahan, ang mamahala or mamunuan, obispo man. Kinsa ang unang obispo sa Antioquia at that time? Tubag. Wa ta magdebate dihe o kinsay una nga obispo. Mr. Moderator, padlo na. Okay. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ana. Sorry. Okay. Objection, Mr. Moderator. Marami nagdebate kinsay una nga obispo sa Antioquia. Kundi ang among gidebatan ang Iglesia Katolika. Akong basahon, Mr. Moderator. Ang 11:26 nga iyahang Object pa na. Object. Okay, klaro ha. Object counter ka, Sir Eugene? Mo counter ka? Wala na. Okay, akong iklaro ha, may object siya. Mo to iyahang objection. So, Sige. klaro. O proceed sa pangutana. Proceed sa pangutana siya. Isa, dili pa panahon mo ang ubasa, Brad? Sige. Isa panahon doon kay Proceed sa pangutana. Proceed sa pangutana. Niadtong 15:21. Mel 521 niabot ang Kristiyanismo sa Pilipinas na Roman Catholic Church. Kinsay nagtukod atong simbahan na? Okay, Mr. Moderator, objection. Okay, objection. Cut the time. Okay. Niabot naman yun sa 1521 nga.
ang among gibasihan, Mr. Moderator, ang pagtukod man. Ang pag-abot mo na sa ilahang iglesia diri sa Pilipinas, wala man na yung ang pag-abot ko dili gitukod man. Okay, kape. Oh, Okay. Okay. Nakuha na to yung premise sa mga paminaw ha. So mo yung objection na sir, Eugene. So unsay nung counter ato Ang sir? akong counter mo ani. Kay iya magisupa nga di gyud si Kristo ang tag-iya ani simbahang Katoliko. Now kaning niabot din sa Pilipinas adtong 1521 nga simbahan nga Roman Catholic Church kinsay nagtukod para makaalos ka ni. Okay, moderator's time. Naduog ninyo mga listeners ang objection nga wala nagpamatmatod pa, nakuha na itong punto, wala nagpamatod bahina ng ganun saan naabot. Kung ang ipamatod ang maong tema. So, may counter siya nga kinanglan ipatubag mo. Mutubag ka or unsa pa imong okay, akong tubagon. okay, tubagon. Ang imong pangutana gawas sa tema. Mauna nga ang pangutana gawas sa tema dili makapaabot og husto nga tubag kay gawas man sa tema. Next question. Next question. Counter objection. Ano pa counter? Oh. Unsa counter? Sulod man estima kay Charles and founder man wow, tinuod man wala man ta magtimag kanus ana abot. Charles and founder. So kaning naabot diri sa Pilipinas kinsay nagtukod ani? Kundi si Kristo. Okay, moderator's time. Counter objection. Okay, naduhog ninyo ang objection. Unsa man to? Di ba counter? Counter objection to sa iya ha. Counter to sa imo ha. Right. Object man siya, counter ko ana. Ipatubag niya og dili si Kristo gatukod ato kinsa. Kay kundi siya kahatag base na yung mga librong nangaukab, nagpabili ng kamatuoran kung gitukod. Okay. Ang iyang Okay, pangutana. tuman ako Mr. Okay. Dili burden of proof na ko ang tugaan og kinsa kung dili imuha na busa ang imong pangutana wala gyud mahaom o maigo sa tema. Next question. Okay. Ingon ka dili burden of proof nimo. Kay naas ako. Karon kay akong burden of proof karon is pagpamatuod man. Nya gipamatudan man ako nga ang Katoliko gitukod yun ni Kristo Roman Catholic Church. Dawato na ba nimo ni akong burden of proof? Supak-supak ko nimo ni. Okay. Ang imo ang una-una, Mr. Atubang ko, Mr. Moderator. Ah. Okay. Dili ko mudawat anang imo una-una. Ay sa moderator objection. Object ka. Papamutan na Object dawato ka. ba niya akong huna-huna. Ang akong burden of proof magipamatuod nga Katoliko Romano gitukod ni Kristo dawaton ba niya? Kay naa makasa ko ang burden of proof. Yes Okay, or okay, no? kadali. Okay, nakategorikal ang iyang pangutana, Brad. So, mo counter ba ka or mutubag ka sa kategorikal? Okay, ang tubag nako, no, dili na ko dawaton. Ngano man, explanation. Sukat sa Biblia kaganina hangtod karon wala pay nabasa. Walay nabasa bisan na lang og gitawag og Katolika, wa siya nabasa sa Biblia. Og si Pedro wa po nagisgot og Katolika Romana. Wala mo na nga ang inyong gibasihan kanang kasaysayan na pero wala nabasa o nahawom sa Biblia. Okay, next question. Kay matod nimo dili mabasa sa Biblia pasabot ba ni Pike? Okay, ang tubag. Ang tubag na ko mao ni. Dili ko pasabot. Nga din kung dili mabasa piki na na. Pero dili pud gumuoyon anang imong gibasa kay wala lagi mo haom sa Biblia. Basaha sa Biblia o paghuman basa sa Biblia, basaha din sa referensya para mutakdo para tuhuan ka nako. Okay, sa Biblia manggod naay mabasa sa Mateo 16:18 gatukod si Kristo simbahan. Sa referensya simbahan Romano Katoliko man. Dawaton ba nimo ni ang kamatuoran o sa likway nimo ning kamatuoran? Okay. Dili ginako na dawaton nga gitukod ni Kristo. Asa moderator, Okay, at the time. Ang akong objection Apagutan naman to Mr. Moderator. Pangutanan to. May object kanisa, may object kanisa, may object. dahil ni ko kay yang tubag man. Dawaton ba niya ang maong kamatuoran niya akong gipresent o isa likway niya ang maong kamatuoran niya akong gipresent? Kung moingon sa isa likway niya ang kamatuoran i-explain. Butangi kamatuoran ha kasi kung pangutan na ay kamatuoran Okay, ha. moderator's time. Ang negative, nabay counter, na-counter mo tubag. Tubagon ako. Okay. Okay, dili ko kay ka balangan ta. Okay. Dili na ko dawaton ang imuhang kamaturan kay ikaw rin nagsulti nga kamaturan ng imo. Wala mahaom sa Biblia. Wala ko mahaom diri sa mga gipangbi basa nako nga libro. Muna nga
alang sa kuha ang kamatuoran gyud naa sa Biblia, wala diha sa imong referensya. Audience, kadali lang, audience, nadungog na ko inyong mga sasawda. Inyong katungod mo ang pagpaminaw. Mga Adventista, please behave. Ha? Maulaw tas tong bisita, please lang. Padayon. Usa na may oras? 1 minute and 40 Last pangutana. Okay. Kaya Last di mo pa ba? ka mo dawato ng akong kamatuoran kay mato di mo ako ara ni kamatuoran. Sa Biblia nagtukod man si Kristo og simbahan sa Mateo 16:18. Unsa man yung simbahan na og di ni Katoliko? Okay, tubag. Umana. Oh, Okay, tubag. Okay. Sumalak sa imong pagpamatud, Iglesia Katolika Romana. Pero akong gitan-aw sa Mateo 16:18, walay nabasa. So ang Iglesia gitukod ni Kristo dili misupak nga nagtukod sa iglesia, pero supak ni nga diin ginganlag Iglesia Katolika Romana kay way nabasa. moderator objection. Unsa simbahan na? Unsa simbahan na? Baptist ba na? Mormons, Methodist? Okay, moderator's time. Nakuha na to ang iyang objection. Mo-counter ba ang negative? Negative, mo-counter ba sa objection sa affirmative? Mo-counter? Mutubag ko. Mutubag. Magalang. Mutubag ko. Okay, nagingon din sa unsa na nga kwan? Basahon ako. Nagingon din the Lord is not building His church in Christendom, which is composed of the Apostolic Roman Catholic Church and the Protestant denomination. Moderator, wala ko mangutana. Objection ba? Wala ko mangutana. Nawat sa maning Roman yung dia. 29 seconds, ha? Simbahan na. Baptist ba na? Born again? Mormons? Alliance? Butugan siya. Okay, moderator's time. Nakuha na to ang iyang objection. Counter? Mo-counter ba? Counter ko. Okay. Counter. Unsang simbahan na? Sa pagsabot sa Adventist amo brother ka po, ang church dili na sa building, kundi community of believers. Okay, moderator's time. Nakuha na ko ang iyang punto. Ang iyang gusto ipatubag ni mo sa iglesia, ha? Wala siya daw ng utana o nagtukod pag building o wala. So ang iya pong side, sir affirmative nga, o sa to yung side, brother? Dili daw building ito. Oh, dili building itukod. So proceed ka, padayon ang iyong pangutana, affirmative. Ako itong ipatubag niya. Unsa simbahan na? Mapadayon siya sa pagpangutana. Okay, ug di siya makahatag. Pabili niya mong kamatuoran ro gidala. Okay, tubag. 30 seconds. Dili matumbok nimo kinsang kawan usang simbahan na. Kay ikaw mismo nag-ingon ka nga wala magalan si Kristo sa iglesia iyang gitukod. Wa ka hibalo po. Okay, next question. Pinakahapan. 15 seconds. Wala na lang dili naman nagapas. Okay. Palakpakan na ito ang atong mga debatidor. Okay. Wala ni sila nag-conclusion, 10 minutes. 5 minutes conclusion, no? 5 minutes conclusion. Pasalamatan na to ang both debaters no nga nagpadayon ni bisag dunay mga sasaw kamay pero nahilot ra jud. So muna pasalamatan na to ang Dios ro. Sa pagpadayon, ang una nga mo nawala na 5 minutes. 5 minutes conclusion dai. Unang mo conclude ang negative. Okay, sir. Adventist, imusugod ang imong 5 minutes sa imong istorya, sir, negatibo. Okay. Okay, mga kaigsunan, mga kaigalaan, niya ko sa conclusion. Okay. Akong balikon ang among tema, pamatud-an na ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, mao ang itukod ni Kristo sumala sa nasulat sa Biblia o referensya. Pero kasubo nga inyong nadunggan, atong nadunggan ang tinaw o klaro tibuok nga pagpamatuod ni Sir Eugene, ni Sir Eudes, nga ang Iglesia Katolika Romana gitukod ni Kristo, pero nga masulat na gitukod ni Kristo sumala sa nasulat sa Biblia, wala gid siya ka-prove sa Biblia. Ingon si Kristo, ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon sila, balaan na sila sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong Biblia mao ni kamatuoran. Mga kigsunan.
Unya, wa magiti mabasa pod nga ang nag-ingon pod ang Biblia nga ang kasaysayan mo na tuhuin ninyo kay mao na ang kamaturan kundi ang iyang pulong man sa Dios. Kay daghan ba karon ang mga writers, daghan ba karon ang mga manunulat nga wala magtugan sa husto. O nalaghan po karon nga mga writers nga gigamit ni Sir nga iraha. O, for example, tigaan ka mo example mapigsuonan. Niya, kining og iya pang gigamit ang The Word Book Encyclopedia. Nagpaabot rin giguan ni. Krosero sige ako, pero ako ning research yun. Ako ning pangandaman pag-research. Kinsa ang contributor ni Ani? Ang contributor, kinsa ang kanya? Francis Christopher Oakley, 1931, England, the American College and the Liberal Arts Tradition, the Conciliarist Tradition, ingon the Conciliarism in the Catholic Church. So, kanang iyang ipanggagamit referensya, wala na. Lumang tuktugi na yan. Kaniadto pa na. Kinako sa mga debate sa mga iglesia ni Cristo. Kaya gini nila ni katong ilang mga kalaban. Nilang parba. Maura na. Unya, unsa pa'y gigamit mga kiksunan. Kining the New Book of Knowledge. Okay. Atong tanaw ng the New Book of Knowledge. Okay. Bisa kining almanak ila na. Kinsa ning Juan. Kanang yung Aperong. Kinsa na. Si Bishop John G. Duherte, first scholar in residence section, Paul University. Una akong gitanaw ni siya, Katoliko gihapon ni siya. Affiliated sa Catholic Church. Musa, nagdala siya mga referensya, pabor sila daan. Dakong bias na siya. Unya, ang tema nga yung ipamatudan, yung pamatudan sa Biblia, nawa ang mga sa mga kapaparo. So, kining akong kaatbang ron, muuli gini siya nga magminghoy gini siya. Sila pasayloon lang na to. Nga naman, tungod kay wakod siya kabarog sa Biblia. Unya, ipangutana po na to, isa'y author ng referensya. Hindi kinahanglan ang author. Importante diyan ang author. Unya, ang author na ilar po. Sir-ding, kitsunan. Unya, wag ginagitandong ni. Kining sulat niya, Father Agustin, na claim lang. Usap ni claim. Hangkong ragyod. Unya ay ng libro nagpamatod. Catholic an Introduction. Gingan na Christian. Unya wala. Gingan na Christian. Ginto gibase sa Antioch. Unya si Pedro po nga gikasulti ni Jesus Christ. Nangalan siya Kristohanon. Wakit siya magalan o Roman Catholic Church. Maugin ay pagkadakong sayop yun sa mga Katoliko. Nga nang ipugos. Mga kitsunan. Unya gibasa na to kung ganitang libro. Pating, asa tong libro? Katong imo ha, brother. Okay. Ibasa na to. Una bisan ang history. Kini. Ako kining gagawan. Mapasalamat ko sa kong misis kay gitabangan dito niya. Nayon rin the tradition of the Catholic Church 30 seconds. claims. Tama rin sila sa claims. Tama rin sila sa claim yun. Morning ha, ang akong atbang. According to the Catholic tradition, according to the Catholic tradition, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Catholic tradition. Diba nung nataan eh? Busa, wala sa Biblia. Ila-ila na gina. Busa, ang akong kalaban, wala magkapabarog. Sayang tima ng gipatindo. Okay, Daring, salamat sa ating 5 minutes conclusion sa negatibo. So, anin natabo sa affirmatibo. 5 minutes conclusion. Masugod ang imo ang oras para masulti ka. Daghang salamat, Mr. Moderator, may utog ka na itong tanan. Tinaw kaayo ang giingon sa itong Ginoong Jesucristo sa Biblia. San Mateo 16:18. Kabisan ang kamatayon, dili makabuntog nini. Naninguha, pagkuba ang akong kaatbang sa pagtuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Pakyas gihapon. Nahumana lang ang debate. Huwag yo'y nahatag kung dili si Kristo nagtukod sa simbahan. Kinsang tawhana, saksi mo ha. Mao na diha. The fact nagsupag-supag mo, naamoy ebidensya. Tinawin na itong ebidensya. Asa naman ang giingon sa mga Sabadista. Nagsunod mi brad sa Ginoo. Nagsunod mis kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo, ang dagan sa kasaysayan, gibutan sa Ginoo. Kisubag-subag kaning atong kaatbang. Resulta na sa sigig paminaw ninyo sa inyong mini nga propeta.
Dakong away gisulat ni Anhingway. Unsa may giingon dinhi sa pahina ahayag. Daghang baka kong mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Hinoon lakip na niini si Eileen Goldway. Kung ano sultan ninyo? So ayaw mo pagahong alang propitang mini. And that's why kay kamatuoran man nga to. Kung isalikway niyang kamatuoran, isalikway niya ang Ginoo. Og tinaw pas, utong tutok, nahumahan na lang ang debate. Mamauli gini og kuan pa lang no, mamauli gining nangaparot sa debate. Nga naman, wa kahatag, bisan na lang. Brad, kinsa man tong Kristiyanoha nga naa dito sa Antioquia, wa pong kahatag. Bisan na lang niingon siya, Sabadista man to, brad. Bisan na lang ang tagyunana ba? Nyawara bang iyang ibasihan? Why mabasa sa Biblia? Di nga tinuod. Piki po ni Sabadista. Kaya wala ba mabasa sa Biblia 70 Adventist General Conference? Piki sa to. Dili lagi na prohiba nga ang pagkamabasa. Mauna ginay tinuod. Ipamatod dahil malas kasaysayang niya. Matod pa niya ganina sayang si Rox. Loay kayo kay ingon siya. Si Rox. Kung ka na magyapon ng tinuod. Tuhi na lagi na imong si Rox lagi. Uy. Tuhi ba? Si Rox ang tugang tinuod na. Ha? Mauna ginay kong ingon. Ganina kung mag-sirok sa pinya, lisod mo na magawas apple. Lisod po magawas buungon. Kung gasirok sa buungon yun ang magawas. Kung isirok sa mo na yung imo ginanawang magawas. Sirok so, yung ibasa, traditionally founded by Jesus Christ, who named St. Peter the First Vicar. Unang Timoteo 3:6, maglikay ta niya itong mga tao nga buot mo supak sa tradisyon nga mong ipatudlo ninyo. O saman, utuo pa mo ana, supak-supak sa tradisyon. Umudawat paghihapon mo. Kamo na lang balansiya na. Kay dili ni wa mo minungha dinhi debate aron magpadaghanay mig mga libro. Kun dili paday ganay tas kamatuoran ug ginsay nas kamatuoran. 2 minutes. Nahuman na lang. Wala kong giingon, di gyud bagakon ang atong Ginoong Hesukristo. Og tin-aw kaayo, natuman gyud pod ang giingon ni Kristo. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gasigig supat-supat, wa kaguba. O na og kabalo lang mong nabalanse, karon pa lang daan, hinuklogi ng inyong hunahunag kasing-kasing. Nasayo baka to kung pastor among debitor? Nagadaog baka to? Unsa pagihan nagadaog? Katong niingon nga way mabasa, di na mo'y prohiba. Di na mo iprohiba. O niya karon, question, saan man idaghan kita mga libro? Di tuuhan, useless. Mo ni giingon ni Kristo San Marcos 16:16. Ang mutuog magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuog silutan, disgrasya jud gani. Wa man jud kana pasako. Kapasako paninukas gitukod og kano. Wa gyud, piti nga bigiha. Laglag mo sa impyerno. Walang saktong giingon sa inyong libro. Mga Adventista nga nagadawat og dagong kahayag. Gibayaw sa langit, giyod nga sa impyerno. Wa mo release nga ra. Base sa inyong libro, ang Katoliko, ang Dios nagbuhat alang namo. Hanay mong pilion. Katoliko buhat ng Dios. O sa balista giyod sa impyerno. Wala na ko lagi pangutana kay luoy kayo. Mapugos ito ka na Katoliko niyo mi brad. Ahadi biyahe sa balista kayo yun mo mo sa impyerno. So sakto ang giingon sa tong Ginoo, ang magpabunyag maluwas apan nadili silutan, ipaabot yung simbahang Katoliko brad. Sus Ginoo ko. Ipaabot yun mo. Naminaw mo da. Tanawa, unang Juan 4:1. Magsusita kay naay mga daghang baka ko, mga propeta, mini. Mauna, pakyas, daghang salamat, maniudto na ta, mayong udto ka natong tanan. God bless! Daghang salamat sa itong martikon ng moderator. Okay, sa di pa mo man magampot Okay, magampot Kay maniudto na ta niya na para by part 2 nila.